Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiging pwede sa silanganan, balak ng puso, sa nitid mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at punod sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang mali magdidinig, lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Bengal Bay. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
Sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon masidlakon malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan ug kamalipayon. Di sa kanunego maang magpaibabaw, ang kahusay ug kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ug katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyang Mindanao, ang tanaw mong natawan. Bisag usab pa man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ug katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba kamo na magkat-on karong adlaw? Ali na, magkat-on na ta. Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa dako nga letrang A. O karon, ato una nga paminawon ug tan-awon ang usa ka awit. Magpasa na kita sa dakong letrang A. Pasahon ta siya. Magpasa na kita sa dakong letrang A. Pasahon ta siya. Magpasa na kita sa dakong letrang A. Pasahon ta siya. Pasahon ta siya. Mga bata, atong nakita o nadungog ang usa ka awit. Naghisgot kini bahin sa letrang A. Mga bata, tan-awa, mao kini ang dako nga letrang A. Mao kini mga bata ang dako nga letrang A. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang A. Karon mga bata, atong usbon sa pagtan-aw o pagpaminaw ang usa ka awit kabahin sa dako nga letrang A. Magpasa na kita sa dakong letrang A. Pasahon ta
bata, inyong nadungog sa awit ang tingog sa dako nga letrang A. Karon mga bata, aduna ako'y hulagway sa dako nga letrang A. Nga putol-putol ang linya. Ako kinisubayon aron maporma ang dako nga letrang A. Magsugod na ako mga bata sa adunay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Sige mga bata, magsugod na ako og subay. Gikan sa taas, padulong sa ubos. O karon mga bata, ako na pagsubayon ang naay araw nga itom. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod mga bata, ako subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug naporma na ang dako nga letrang A. Ug sunod mga bata nga hulagway, mao ang putol-putol nga linya sa dako nga letrang A. Ako na pud kining subayon mga bata. Magsugod ko sa naay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod mga bata, ako na po subayon ang putol-putol nga linya nga naay itong nga araw. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod na kong subayon mga bata, ang putol-putol nga linya nga naay pula nga araw. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug naporma na ang dako nga letrang A. Ug karon mga bata, sa ikatulong hulagway, ako na usab subayon ang putol-putol nga linya sa dako nga letrang A. Magsugod na pud ako og subay sa adunay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Sige, ako na sugdon sa pagsubay mga bata. Gikan sa taas, padulong sa ubos. O karon ako na po subayon ang putol-putol nga linya nga naay araw nga itom. O ako kining subayon. Sundon ako ang araw nga itom. Gikan sa taas, padulong sa ubos. O karon mga bata, subayon na po nako ang putol-putol nga linya adunay araw nga pula. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Og naporma na ang hulagway sa dako nga letrang A. Mga bata, atong nakatunan karong buntaga ang pagsubay sa putol-putol nga linya sa dako nga letrang A nga adunay tingog nga Mga bata, atong nakatunan karong buntaga ang pagsubay sa putol-putol nga linya sa dako nga letrang A nga adunay tingog nga Nakuha ba ninyo mga bata? Maayo! Karon mga bata, na ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Okay, karon mga bata, magdungan ta sa pagliktok sa tingog sa letrang A. Ako usa ang muuna mga bata, maminaw o maayo. A. Otruha mga bata. A. Very good mga bata. Utruhan ninyo pagliktok mga bata. Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausa mga bata. Very good! Okay, karon mga bata, nahuman naman nato paglitok ang tingog sa letrang A. Karon, ato na pong subayon ang putol-putol nga linya
A. Okay, mga bata, ando na ako yung lagway sa putol-putol nga linya sa letrang A. Ako usa ang una sa pagsubay, mga bata. Tanawa ko ninyo. Nasabtan ko, mga bata? Yes, teacher. Utroha pag-usap, mga bata? Yes, teacher. Very good. Okay. Gikan sa taas. Padulong sa ubos. Okay, karon mga bata, ato na pong usbon sa pagsubay ang putol-putol nga linya nga naay aro nga itong. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Okay, karon mga bata, ato na pong subayon ang putol-putol nga linya nga naay aro nga pula. Nakita ba ninyo, mga bata? Yes, teacher. Nakuha na ba ninyo kung saan pagsubay sa literang A? Yes, teacher. Very good. Karon atong usbon. Tanawan yung maayo, mga bata. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Karon ang putol-putol nga linya nga naay aro nga pula. Okay. Nakuha ba, mga bata? Nakuha ba ninyo? Yes, teacher. Okay, utroho na po na ako, mga bata. Ikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod, ikan sa taas, padulong sa ubos. O karon, ang linyang putol-putol nga naay araw nga pula. Okay, nakuha ninyo, mga bata? Yes, teacher. Okay, karon, kamo na po ang musubay sa putol-putol nga linya sa letra A. Okay, gamit ang iyong self-learning material o ang inyong lapis. Sige, mga bata, sugdi na ninyo. Okay, karon, mga bata, suna ang letra A nga naa sa unang linya. Suna ang letrang A sa ikaduhang linya o sa ikatulong nga linya. Nasabtan, mga bata? Yes, teacher. Okay, sugdi na ninyo, mga bata. Karon, mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako nga letrang A. Sama sa inyo nakita sa video nga porma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang A. Ato ba nga ang inyong papa o isulti kaniya ang tingog sa dako nga letrang A. Sige, isulti na, mga bata. Nasulti na ba ninyo, mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon, mga bata, atubangan na sad ang inyong mama. O isulti kaniya ang tingog sa dako nga letrang A. Sige, isulti na, mga bata!
Sulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, maayo! Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning material sa ikalima nga pahina. Diha, inyong makita ang mga hulagway sa putol-putol nga linya sa dako nga letrang A. Ug subaya, ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang dako nga letrang A. Sige, sulti na og subay mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nabuhat, very good! Para sa inyong unang buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang dako nga letrang A. Sunda ang araw sa pagsubay ni ini. Akong usbon mga bata, subaya ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang dako nga letrang A. Ug sunda ang araw sa pagsubay ni ini. Alang sa inyong dugang nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako nga letrang A. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako nga letrang A. Akong usbon sa makausa mga bata, kopyaha ang mga dako nga letrang A. Ug dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T. Basahon ta siya. Di sama sa trianggulo, tabanog, tatlo o tulo. Di sama sa transportasyon, TV, tansan o tilon. Tilon! Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Andama o paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 2. Diha inyong makita ang letrang T, A, T, E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A, T, E,
tate. Akong usbon mga bata. Tate. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tate. Atong usbon pagbasa mga bata. Tate. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang tate. Sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 3. Diha inyong makita ang letrang T, A, T, O. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tato. Akong usbon mga bata. Tato. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tato. Atong usbon pagbasa mga bata. Tato. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang tato. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang A. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang A. Basahon ta siya. Sama sa ampalaya, avocado, atis apa. Sama sa alindana, ahos, asin, ug adlaw. Magbasa na kita sa dakong letrang A. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 4. Diha inyong makita ang letrang T, A, T, U. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tatu.
Akong usbon mga bata. A, u, tatu. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. A, u, tatu. Atong usbon pagbasa mga bata. A, u, tatu. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang a, u, tatu. Sakto mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 5. Diha inyong makita ang letrang T, E, T, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tse, tsa, teta. Akong usbon mga bata. Tse, tsa, teta. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tse, tsa, teta. Atong usbon pagbasa mga bata. Tse, tsa, teta. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang tse, tsa, teta. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang E. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang E. Basahon ta siya. Isama sa estudyante, eraser, exam o eclipse. Isama sa El Salvador, Egypt, England, Ecuador. Magbasa na kita sa dakong letrang E. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 6. Diha inyong makita ang letrang T, E, T, E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tse, tete. Akong usbon mga bata. Tse, tete.
Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tete. Atong usbon pagbasa mga bata. Tete. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang tete. Sakto mga bata. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 7. Diha inyong makita ang letrang T, E, T, O. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Teto. Akong usbon mga bata. Teto. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Teto. Atong usbon pagbasa mga bata. Teto. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang teto. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang U. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang U. Basahon ta siya. Sa dakong letrang U, basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 8. Diha inyong makita ang letrang T, E, T, U. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tetu. Akong usbon mga bata.
tetu. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tetu. Atong usbon pagbasa mga bata. Tetu. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang tetu. Sakto mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 9. Diha inyong makita ang letrang T, A, K, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Taka. Akong usbon mga bata. Taka. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Taka. Atong usbon pagbasa mga bata. Taka. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang taka. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang O. Basahon ta siya. O. Magbasa na kita sa gamay letrang O. Basahon ta siya. Sama sa opisina. Oras og okasyon. Sama sa og tagon. Utap, okra, og uhong. Magbasa na kita sa dakong letrang O. Letrang O! Basahon ta siya. O. Basahon ta siya. O. Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 10. Diha inyong makita ang letrang T, A, K, O. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tako. Akong usbon mga bata. Tako.
Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tako. Atong usbon pagbasa mga bata. Tako. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang tako. Sakto mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 11. Diha inyong makita ang letrang T, A, K, U. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Taku. Akong usbon mga bata. Taku. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Taku. Atong usbon pagbasa mga bata. Taku. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gibasa mao ang taku. Sakto mga bata. Ug dinhi natapos ang atong review karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy!
Karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa Grade 3 MTB, makasulat og reaksyon gamit ang hustong ekspresyon sa lebel nga grado mahitungod sa usa ka news report, impormasyon og propaganda. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulat og reaksyon gamit ang hustong ekspresyon sa lebel nga grado mahitungod sa usa ka news report, impormasyon og propaganda. Ang ini usa buluhaton inig human ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 MTB, pages 1, 2, 3, 4, and 5. Mga bata, ang pagsulat o reaksyon gamit ang hustong ekspresyon sa lebel nga grado mahitungod sa usa ka issue, pwedeng muuyon ka o musukwahi o dili muuyon sa pahayag o ideya nga gihisgutan. Maningkamot lamang nga maipahayag ang imong pagsukwahi o di pag-uyon sa ideya sa pamaagi nga dili makasakit sa pagbati sa imong isig katawo. Pananglitan. Diha inyong makita ang hanay A o hanay B. Mao kini ang mga ekspresyon sa hanay A nga nagpahayag sa reaksyon nga ikaw mituo o miuyon. Oo. Oo, sakto. Oo, maayo. Tinuod gyud. Mauusab kini ang mga ekspresyon sa hanay B nga nagpahayag nga ikaw wala mituo o wala miiyon. Dili ko uyon sa ideya. Pasayloa, pero dili ko mutuo nimo. Dili maoang. Dili na mahitabo nga. Maokadto ang mga ekspresyon kung kita mituo o miuyon o wala mituo o wala miuyon. Pananglitan sa pagsulat o reaksyon gamit ang hustong ekspresyon sa lebel nga grado mahitungod sa usa ka impormasyon. Paminawan ninyo mga bata. Gisugdan na ang pagpabakuna sa mga senior citizens batok COVID-19 dinhi sa syudad sa Tangub. Akong usbon mga bata. Gisugdan na ang pagpabakuna sa mga senior citizens batok COVID-19 dinhi sa syudad sa Tangub. Unsa ang imong reaksyon mahitungod niini nga impormasyon? Mga bata, sa pagsulat sa imong reaksyon, pwede kang muuyon o musukwahi o dili muuyon sa gipadayag nga impormasyon. Gamita ang mga musunod nga pangutana ug ang mga posibleng rason sa imong pag-uyon o pagsukwahi o dili pag-uyon nga anaa sa chart. Muuyon o dili muuyon ka ba sa pagpabakuna sa mga senior citizens? Ngano man? Diha inyong makita ang posibleng rason sa imong pag-uyon o dili pag-uyon. Mao kini ang posibleng rason sa imong pag-uyon. Maprotektahan na sila batok sa virus nga dala sa COVID-19. Makasugakod ang ilang lawas batok sa virus. Ug mapalig-on pa ang ilang immune system. Maokadto ang posibleng rason sa imong pag-uyon. Mauusab kini ang posibleng rason sa imong pagsukwahi o dili pag-uyon. Wala pa kita mahibalo kung unsa pa ang ubang mga epekto niini sa atong lawas. Gamay ra ang panahon nga gigahin alang sa pagtuon niini. Og daghan na ang nabakunahan pero nataptan gihapon sa virus.
Mga bata, mao kini ang posibleng rason sa imong pagsukwahi o dili pag-uyon. Karon, ibutang ta nga miuyon ka sa pagpabakuna sa mga senior citizens. Gamito nato ang oo, sakto nga bakunahan ang mga senior citizens para imong mapahayag ang imong reaksyon mahitungod sa pagpabakuna sa mga senior citizens. Musunod niini ang pulo nga para ug ang rason kung anong miuyon ka niini. Aron makasulat ka og rason kung anong miuyon ka sa pagpabakuna sa mga senior citizens, gamita ang gabay nga pangutana. Unsa ang mahitabo kung sugdan na ang pagpabakuna sa mga senior citizens? Mao kini ang posibleng tubag. Maprotektahan na sila batok sa virus nga COVID-19. Kini nga tubag mao ang rason kung nganong miuyon ka nga bakunahan ang mga senior citizens. Sa pagsulat sa imong reaksyon, atong isumpay ang tubag gikan sa gabay nga pangutana. Mao kini ang reaksyon mga bata. Husto ang ideya nga bakunahan ng mga senior citizens para maprotektahan sila batok sa virus nga COVID-19. Kini nga pahayag nagpakita sa pag-uyon sa usa ka ideya mahitungod sa usa ka impormasyon. Ang buot pasabot niini imong gidawat ug miuyon ka sa usa ka pahayag o ideya nga gipresentar. Karon, ibutang ta nga musukwahi ka sa ideya nga pagpabakuna sa mga senior citizens. Gamito nato ang dili ko uyon sa ideya nga bakunahan ng mga senior citizens. Musunod niini ang pulo nga tungod kay o rason kung nganong musukwahi o dili mo uyon ka niini. Mga bata, para makasulat ka og rason kung nganong musukwahi o dili ka mo uyon nga bakunahan ng mga senior citizens, gamita ang gabay nga pangutana. Unsa ang mahitabo kung bakunahan ang mga senior citizens? Mao kini ang posibleng tubag. Wala pa kita mahibalo kung unsa pa ang ubang mga epekto niini sa atong lawas. Karon, sa pagsulat sa imong reaksyon, atong isumpay ang mga tubag gikan sa gabay nga pangutana. Mauna kini ang nasulat nga reaksyon. Dili ko uyon sa ideya nga bakunahan ang mga senior citizens tungod kay wala pa kita mahibalo kung unsa pa ang ubang mga epekto niini sa atong lawas. Kini nga mga pahayag nagpakita sa pagsukwahi o dili pag-uyon sa usa ka ideya mahitungod sa usa ka issue. Kini nagpasabot sa pagsukwahi, dili pag-uyon o pagkontra sa usa ka pahayag o ideya. Sa pagsukwahi o dili pag-uyon sa usa ka ideya o issue, importante nga maipahayag kini sa pamaagi nga dili makasakit sa pagpati sa imong isig katawo. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 5 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha ang impormasyon nga anaa sa propaganda ug isulat ang imong reaksyon niini gamit ang hustong ekspresyon. Para sa mga bata sa Grade 3 Science, maila nga adunay panginahanglan sa pagprotekta o konserbar sa palibot. Mga bata, ato karong kat-unan nga adunay panginahanglan sa pagprotekta o konserbar sa palibot. Paklia ang inyong self-learning materials sa Episode 11, Grade 3 Science, pages 8 and 9. Akong balikon. Episode 11, Grade 3 Science, pages 8 and 9.
Mga bata, ang kahimsog sa atong panlawas o kalusugan, seguridad o kaligtasan, ug ang matang sa kinabuhi nga atong nabatonan karon nakabase sa atong palibot ug kinaiyahan nga gipuy-an. Kini maoy hinungdan nga angay natong ampingan ug atimanon ang atong palibot ug kinaiyahan. Kung dili nato ampingan ang atong kinaiyahan, moabot ang panahon nga mawala ang mga natural nga kahinguhaan o likas na yaman niini, ug wala na'y magamit ang umaabot nga henerasyon. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, makita ang mga pananglitan sa mga natural nga kahinguhaan o likas na yaman sa atong palibot. Tan-awan ninyo ang punuan sa kahoy ug mga tanong mga bata. Kini naghatag og preskong hangin sa atong palibot. Naghatag usab kini og pagkaon ug gikuhaan og panginabuhian sa mga mag-uuma. Tan-awa na pod ninyo ang sunod nga hulagway mga bata. Diha inyo makita ang tubig. Ang tubig ang pinakaimportante sa matag usa ka tawo. Dili mabuhi ang mga tawo kung walay tubig. Ang sunod nga mga hulagway mao ang mga hayupan. Kini naghatag og pagkaon og panginabuhian sa mga katawhan. Karon mga bata sa grade 3, para sa inyong buluhaton, butangi og check kung ang mga pahayag o aktibidad nagpahayag og nagkonserba sa atong palibot, og X usab kung wala. Sulay ninyo mga bata! Para sa mga bata sa Grade 2 Mathematics, masulbad ang problema o solves multi-step routine problems nga adunay kalabot sa pagdungag o pagkuha sa duha hangtod tulo ka mga numero, including money, gamit ang appropriate problem-solving strategies and tools. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulbad sa problema o solving multi-step routine problems nga adunay kalabot sa pagkuha o pagdugang sa duha hangtod tulo nga mga numero, including money, gamit ang appropriate problem-solving strategies and tools. Ang inyo usab buluhaton inighuman ining atong leksyon o sa ka-written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Mathematics, pages 1, 2, 3, 4, and 5. Mga bata, atong bantayan nga ang pagkuha o pagsulbad sa problema o solving multi-step routine problems involving addition and subtraction of 2 to 3-digit numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools, adunay mga pamaagi. Mao kini ang mga pamaagi. Una, basaha og sabta pag-ayo ang problema o understand. Ikaduha, tun-an ug susihon unsaon pagsulbad sa problema o analysis. Ikatulo, pagplano o planuha unsaon pagsulbad ang problema o plan. Ikaupat, sulbara ang problema gamit sa unsay imong giplano o solve. Ug ikalima, susiha kung insakto ba ang imong tubag o check. Pananglitan. Si Clint namaligya og kamote sa merkado. Anang buntag, nikita siya og 2 ka gatos og 30 pesos. Og anang hapon, nikita siya og 3 ka gatos og 55 pesos. Samtang pauli na si Clint, nakatagbo siya og bata og iya kining gitagaan og 70 pesos para palit og pagkaon kay gigutom kini. Pila na lang ang nabilin nga kwarta nga anaa ni Clint.
Karon atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita sa ubos. Diha inyong makita ang mga lakang o steps in solving the problem and processing the problem. Unang lakang, understand. Sa unang lakang, aduna kitay duha ka mga pangutana. What is asked and what are given? Sa pangutana nga what is asked, ang gipangayo mao ang nabilin nga kwarta ni Clint. Ug sa pangutanang what are given, ang gihatag nga mga impormasyon mao kini. Duha ka gatos og 30 pesos nga kita niya sa buntag. 3 ka gatos og 55 pesos nga kita niya sa hapon. Og 70 pesos nga gihatag niya sa bata. Adto ta sa ikaduhang lakang, analysis. Kung nikita si Clint og 2 ka gatos og 30 pesos anang buntag, 3 ka gatos og 55 pesos anang hapon, ug nihatag siya og 70 pesos sa bata, pila na lang ang nabilin nga kwarta ni Clint. Sulayan nato kini mga bata, lantawan ninyo ang ilustrasyon. Ang ilustrasyon nagpakita sa mga kantidad sa nahalin nga kamote ug sa gihatag nga kwarta ni Clint sa bata. Karon mga bata, unsaon nato pagkuha sa nabilin nga kwarta ni Clint? Atong ipo-ipuon ang halin ni Clint sa iyang kamote ug ang tubag ni ini atong i-minus sa iyahang gihatag nga kwarta sa bata. Para maipo-ipo ang halin ni Clint sa kamote, mogamit kita og addition. Mogamit usab kita og subtraction para makuha nato ang nabilin nga kwarta ni Clint. Karon padayon ta sa ikatulong nga lakang nga mao ang plan. Para maipo-ipo ang halin ni Clint sa kamote, mogamit kita og addition. Mogamit usab kita og subtraction para makuha ang nabilin nga kwarta ni Clint. Atong i-add ang 2 ka gatos og 30 pesos og 3 ka gatos og 55 pesos. Ug atong i-minus ang tubag ni ini sa 70 pesos. Mogamit kita og addition og subtraction. Mao kini ang solution to solve the problem. I-add ang 2 ka gatos og 30 pesos og 3 ka gatos og 55 pesos. Ang tubag ni ini atong i-minus sa 70 pesos. So diha sa inyong self-learning materials, inyong makita ang vertical number sentence. Ang 2 ka gatos og 30 pesos, atong kanang gidugang sa 3 ka gatos og 55 pesos. Ang tubag ni ini atong kuhaan og 70 pesos. Ikaupat, solve using routine solution. Para maipo-ipo ang halin ni Clint sa kamote, mogamit kita og addition. Mogamit usab kita og subtraction para makuha ang nabilin nga kwarta ni Clint. Aron atong masulbad ang pag-add sa 2 ka gatos og 30 pesos og 3 ka gatos og 55 pesos, aduna kitay mga lakang. Step 1. Atong i-arrange ang solution gamit ang vertical addition sentence. Diha inyong makita nga gi-arrange ang mga gihatag nga numero in vertical addition sentence. Gitungod ang mga digit nga numero sa ones place, tens place ug hundreds place. Step 2. Atong i-add og una ang 2 ka gatos og 30 pesos og 3 ka gatos og 55 pesos. Isulat nato ang tubag sa ubos sa badles. Diha inyong makita nga akong gisulat ang tubag sa 2 ka gatos og 30 pesos dungagan sa 3 ka gatos og 55 pesos. Hinumdumi nga atong unahon pag-add ang mga numero nga anaa sa tuo nga bahin o ang mga numero nga anaa sa ones place. Ang 0 dungagan og 5 mahimong 5. Padayon ta sa mga numero nga anaa sa tens place. Ang 3 dungagan og 5 mahimong 8.
Og atong sunod nga i-add ang mga numero nga ana sa hundreds place. Ang numero nga duha, atong dungagan og 3, mahimong 5. Ang tubag sa 3 ka gatos og 30 pesos, dungagan sa 3 ka gatos og 55 pesos, nahimo kining 5 ka gatos og 85 pesos. Mao kana ang kinatibok ang halin ni Clint sa iyang kamote. Step 3. Ato dayong i-minus ang 5 ka gatos og 85 pesos ngadto sa 70 pesos nga gihatag ni Clint nga kwarta sa bata ug atong isulat ang tubag sa ubos sa badlist. Ang 5 ka gatos 85 pesos kuhaan kini og 70 pesos. Atong unahon pag-minus ang mga numero nga anaa sa tuo. Ang 5 kuhaan og 0, ang tubag niini 5. Ang 8 kuhaan og 7, mabinlan kini og 1. Ug atong ibutang sa ubos ang numero nga 5. Ang 5 ka gatos 85 pesos kuhaan og 70 pesos, nabinlan og 5 ka gatos og 15 pesos. Mga bata, 5 ka gatos o 15 pesos ang nahibilin sa kwarta ni Clint. Karon adto na ta sa sunod nga laka nga mao ang check. Para i-check kung sakto ba ang atong tubag, atong i-add ang 5 ka gatos o 15 pesos ngadto sa 70 pesos para makuha nato ang kinatibok ang halin ni Clint nga 5 ka gatos og 85 pesos. Og i-minus ang 3 ka gatos og 55 pesos nga halin niya anang hapon. Kung ang tubag ba niini mao ang 2 ka gatos og 30 pesos nga iyang halin anang buntag. Unahon na to mga bata ang 5 ka gatos o 15 pesos og 70 pesos. 5 ka gatos o 15 pesos, dungagan kini og 70 pesos, mahimo kining 5 ka gatos og 85 pesos. Ang 5 ka gatos, 85 pesos, kuhaan og 3 ka gatos og 55 pesos, nabinlan kini og 2 ka gatos og 30 pesos. Sakto ang atong tubag mga bata. Atong nakuha ang 5 ka gatos og 85 pesos og 2 ka gatos og 30 pesos. Pasabot nga sakto ang atong tubag. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 5 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha og solbara ang problema gamit ang routine solution. Para sa mga bata sa Grade 1 Araling Panlipunan. Mahulagway ang mga importanteng panghitabo sa kinabuhi sa usa ka pamilya pinaagi sa timeline. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paghulagway sa mga importanteng panghitabo sa kinabuhi sa usa ka pamilya pinaagi sa timeline. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 1 Araling Panlipunan, pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata, ang mga panghitabo sa kinabuhi sa tawo o sa pamilya, klaro og dali nga mahulagway gamit ang timeline. Ang timeline mao ang usa ka lista sa mga mahinungdanong panghitabo nga gihan-ay sigon sa insaktong pagkasunod-sunod sa panahon sa panghitabo. Sa paggamit sa timeline, kinahanglan nga imong dumdumon ang mga panghitabo sa imong kinabuhi o gihan ay kini sa insaktong pagkasunod-sunod sa panahon. Kung ang panghitabo sulod sa semana, magsunod gayud kini sa insaktong hanay sa mga adlaw sulod sa semana. Kung ang gihulagway nga panghitabo sulod sa tuig, kinahanglan nga magsunod usab kini sa insaktong hanay sa mga bulan sulod sa tuig.
Karon mga bata, adto na kita sa mga pananglitan. Karon, basaha sa ubos ang gihatag nga panghitabo sa pamilya sulod sa simana gikan sa adlaw nga Domingo hangtod sa adlaw nga Sabado. Sa adlaw nga Domingo, nanimba ang among tibuok pamilya. Ikaduha, Lunes sa gabi nangaon mi sa among panihapon didto sa balay ni Lolo og Lola. Ikatulo, sa adlaw nga Miyerkules, nagluto si ate og spaghetti kay birthday sa akong manghod. Ikaupat, Huwebes sa gabi nanuroy ang among tibuok pamilya sa plaza. Ikalima, sa adlaw nga Sabado, nagaligo ang among pamilya sa dagat. Mga bata, adunay 5 ka panghitabo nga gihatag sa ibabaw. Kini nahitabo sa mga adlawng Domingo, Lunes, Miyerkules, Huwebes ug Sabado. Ang unang adlaw sa simana, mao ang adlaw nga Domingo, busa ang nahitabo sa mao nga adlaw, mao ang una nga ibutang sa timeline. Ang sunod nga adlaw sa Domingo, mao man ang adlaw nga Lunes. Busa ang nahitabo sa mao nga adlaw, mao ang sunod nga ibutang sa timeline. Ang sunod nga adlaw sa Lunes, mao ang Martes. Apan, tungod kay wala may panghitabo nga gihatag sa adlaw nga Martes, busa moadto dayon sa sunod nga adlaw nga mao ang adlaw nga Miyerkules. Diin ang panghitabo niini nga adlaw mao ang isunod pagbutang sa timeline. Ang sunod nga adlaw sa Miyerkules mao ang adlaw nga Huwebes. Busa ang nahitabo sa mao nga adlaw, mao ang sunod nga ibutang sa timeline. Ang sunod nga adlaw sa Huwebes, mao ang Biyernes. Apan tungod kay wala may panghitabo nga gihatag sa adlaw nga Biyernes, busa moadto dayon sa sunod nga adlaw, nga mao ang adlaw nga Sabado. Diin ang panghitabo niini nga adlaw, mao ang isunod pagbutang sa timeline. Busa ang timeline sa mga panghitabo sa pamilya sulod sa simana mao kini. Sa adlaw nga Domingo, nanimba ang among tibuok pamilya sa St. Michael's Parish. Lunes sa gabi nangaon mi sa among panihapon didto sa balay ni Lolo og Lola. Sa adlaw nga Miyerkules, birthday sa akong manghod, nagluto si ate og fried chicken og spaghetti. Huwebes sa gabi nanuroy ang among pamilya sa plaza. Sa adlaw nga Sabado, nangaligo ang among pamilya sa dagat. Karon mga bata, para sa inyong buluhaton, dumduma pagbalik ang importanteng panghitabo sa imong pamilya sulod sa niaging simana gikan sa adlaw nga Domingo hangtod sa adlaw nga Sabado. Ihulagway kini pinaagi sa pagpahayag o pagsulat niini sa timeline nga anaa sa ubos. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, masulti ang mensahe nga gustong ipahibalo sa nabasang pananda. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulti sa mensahe nga gustong ipahibalo sa nabasang pananda. Ang inyo sa buluhaton iniguman niining atong leksyon, usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 1 Filipino, pages 1 and 2. Mga bata, ang pananda, patalastas, babala o paalala ay mga bagay na makikita natin sa kahit saang lugar o kaya'y sa lansangan na maaaring nakalagay, nakadikit o nakabitin sa dingding.
Makikita rin ito sa kalsada habang tayo'y naglalakad na magbibigay sa atin ng mensahe sa kung ano ang dapat nating gawin o sundin para sa ikabubuti natin. Ang pananda ay isang bagay na ginagamit bilang palatandaan na may kaukulang mensahe. Halimbawa mga bata, pag-aralan ang mga halimbawa ng pananda. Mga bata, tingnan ninyo ang unang larawan ng isang pananda. Ano kaya ang mensaheng nais ipabatid nito? At ang sagot nito ay, ang mensaheng nais ipabatid sa panandang ito ay tumawid sa tamang tawiran o sa tinatawag na pedestrian lane. Mga bata, nakikita natin sa larawan na may tumatawid na tao sa pedestrian, na ang ibig sabihin ay ito ang tamang tawiran o tumawid lamang sa pedestrian lane. Ngayon, tignan niyo naman ang ikalawang larawan. Ano kaya ang mensaheng nais ipabatid nito? At ang sagot nito ay, ang mensaheng nais ipabatid sa panandang ito ay ang tamang palikuran o kubeta ng babae. Mga bata, nakikita natin sa larawan na may simbolo ng babae na ang ibig sabihin ay dito ang tamang palikuran o kubeta ng babae. Ngayon, pumunta naman tayo sa inyong gawain. Buksan ang pahina 2, 3 at 4 ng inyong RBI Learning Materials. Sabihin ang mensaheng nais ipabatid sa mga sumusunod na pananda sa pamamagitan ng paglagay ng check sa kahon. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabili nga nagabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, visualizes decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. Mga bata, today, let us learn how to visualize decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that the number that has dot after the ones digit is called decimal numbers. These digits after the ones denotes tenths, hundredths, and so on. Models like blocks, grids, number lines, and money are used to show the relationship of decimal numbers to fractions. Now, let's have example 1. Let us visualize decimal number using blocks. So, letter A. Ato ang i-visualize ang decimal number nga 7/10 or 0.7 gamit ang mga blocks. Diha sa inyong RBI learning materials, inyong makita ang mga blocks or cubes nga gigamit to visualize the decimal number. Inyong makita diha nga adunay 10
or 10 ka mga blocks or cubes. The 10 cubes represents the whole. Inyuhang makita sa model nga ang 7 ka mga blocks adunay shade. Kanang naay color blue. Kung ato nang isulat into fraction form, mahimo na siyang 7 over 10. Inyong makita nga adunay usa lamang ka zero sa denominator. The denominator will tell us nga naay usa ka digit after sa decimal point in the decimal number. So, ingon anaon lang pag-visualize ang decimal number nga 7/10 or 0.7 gamit ang blocks or cubes. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, adto ta sa example B. Ato ang i-visualize ang decimal number nga 900ths or 0.09 gamit ang grid. Grid is another way to visualize decimal numbers. Sa inyuhang RBI learning materials, inyong makita ang usa ka grid. Ang grid adunay 100 ka mga squares. The 100 squares represent the whole. The whole is equally divided into 100 squares. Inyuha pud makita sa grid ang siyam or 9 ka mga squares nga adunay shade. Kanang naay color blue. Kung atuan na siyang isulat into fraction form, mahimo na siyang 9 over 100. Ang denominator adunay duha ka zeros. Ang denominator will tell us nga adunay duha ka digit after the decimal point in the decimal number. Mao ang digit nga 0 og 9. So, ingon anaon lang pag-visualize ang decimal number nga 900ths or 0.09 gamit ang grid. Karon, adto ta sa letter C. Ato ang i-visualize ang decimal number nga 3/10 or 0.3 gamit ang number line. Mga bata, decimal numbers can also be visualized using number line. Diha sa inyuhang RBI learning materials, inyuhang makita ang usa ka number line. Ang 10 ka mga post or lines nag-represents sa whole. Inyuhang makita diha nga ang tulo ka post or tulo ka mga linya sa number line adunay shade, kanang naay color blue. Kung atuan na siyang isulat into fraction form, mahimo na siyang 3 over 10. Ang denominator aduna lamay usa ka zero. Remember nga ang denominator will tell us nga anaay usa ka digit after sa decimal point sa decimal number. Mao ang digit nga 3. So ingon anaon lang pag-visualize sa decimal number nga 3/10 or 0.3 gamit ang number line. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 3. You are going to visualize the following decimal numbers using blocks, grid, or number lines. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 4 Arts, describe the attire and accessories of
selected cultural communities in the community in terms of colors and shapes. Mga bata, sa araw na ito, ating alamin kung paano ilarawan ang kasuotan ng mga subanin base sa kulay at sinisimbolo nito. Pakinggan natin ang segment at alamin kung anong kasuotan ang kanilang nakita. Mga apo, nandito na tayo. Lolo, Lola, ano po ba itong kwartong to? Mga apo, ito ang storage room namin ng Lolo Fabio ninyo. Ha? Ganun po bala? Wow, may malaking picture. Sino po ba sila? Kilala niyo po ba sila, Lolo, Lola? Yan ba apo? Yan ang aking nanay at tatay. Wow, Lola, ang haba-haba naman ng suot ng iyong nanay dito. Tama ka apo, ang isinusuot ng nanay ko ay ang tinatawag na barot saya. Yan ang sinusuot namin noong unang panahon. Naalala ko na, Lola. Ganyan din ang sinusuot namin sa tuwing buwan ng wika sa aming paaralan. Di ba, Anton? Oo nga, ate. Sinusuotan po ako ni Mama ng barong sa tuwing buwan ng wika. Ako din po, Lola. Ay baro ang pang-itaas at saya naman ang pang-ibaba. Oo mga apo, barot saya o tinatawag na patadyong. Ito ay mahaba at simple lang ang kulay. Oo mga apo, barong o barong Tagalog na medyo manipis na gawa sa balat ng saging o dahon ng pinya. Tatandaan ko po yan, Lolo. Oo mga apo. Mga bata, ang nakita ni na Anton at Daisy na mga kasuotan na nasa larawan ay halimbawa ng mga kasuotan ng mga Pilipino. Ito ay barot saya at barong Tagalog. Tandaan mga bata na ang barot saya at barong Tagalog ay ang pambansang kasuotan ng Pilipinas na sinusuot ng mga kababaihan at kalalakihan noong unang panahon. Ito ay impluwensya na nakuha natin mula sa mga nananakop sa atin na mga Espanyol. Maliban sa barot saya at barong Tagalog, may ipinagmamalaki ring kasuotan at palamuti ang iba't ibang kultural na pamayanan o cultural communities sa ating bansa. Mga bata, sa inyong self-learning materials, Episode 8, Grade 4 Arts, Day 2, Page 4, inyong makikita sa impormasyon na ang Pilipinas ay binubuo ng iba't ibang kultural na pamayanan. Ang mga kultural na pamayanan ay may kani-kanilang ipinagmamalaking obra. Isa sa mga halimbawa ng kultural na pamayanan sa Pilipinas ay ang Subanin o Subaanon mula sa Misamis Occidental at Zamboanga del Sur. Ang kanilang mga disenyo ay ginagamitan ng iba't ibang kulay at mga aksesorya. Kadalasan, ang kulay na ginagamit ay itim, simbolo ng gabi bilang oras ng pagsamba ng tribo. Puti, isang marka ng pagkakaiba ng mga otoridad sa tribo. Isang signifikasyon ng mapagmahal na pagkatao ng mga Subanins. Isang tanda ng mga espesyal na pagtitipo ng tribo tulad ng buklog. Pula, isang tanda ng dugo para sa pagtatanggol ng kanilang nasasakupan. Isang representasyon ng sili sa pangasi bilang isang tradisyon para sa pagtitipon at kasiyahan ng tribo. Berde, isang representasyon ng kalikasan bilang mapagkukunan
ng pagkain, gamot, tirahan, at damit para sa pagkakaroon ng tribo. Dilaw, isang pagpapahayag ng paniniwala ng tribo sa mga supernatural na nilalang. Ang paglalagay ng mga beads sa mga kasuotan ay isang paalala ng katalinuhan ng mga hinalinhan ng subanin. Katulad nito ang mga sequence, kabilang ang iba't ibang mga kwintas. Maaaring magbigay ng isang makasaysayang account ng sistema ng barter na sinalihan ng mga Subanens sa mga negosyanteng Chino pagdating sa Zamboanga Peninsula. Mga bata, inyong makikita sa halimbawa ang kasuotan ng mga Subanin o Subaanon. Ang inyong nakikita sa unang larawan ay pang-itaas na kasuotang pambabae ng mga Subanin. Ito ay tinatawag na sub. Ang kasuotang ito ay may kulay pula na may mahabang manggas. Ang kulay na pula ay isang representasyon ng sili sa pangasi bilang isang tradisyon para sa pagtitipon at kasiyahan ng tribo. Ito ay kadalasang isinusuot sa pang-araw-araw nilang kasuotan o di kaya ay sa mga espesyal na pagtitipon. Ngayon, ilarawan natin ang kasuotang pambabae ng mga Subanin sa pamamagitan ng pagsagot ng mga tanong. Upang makapaglarawan, kailangang magtanong tayo ng mga katanungan at ating sagutin. Ang mga sagot ay manggagaling mula sa binasa nating talata o impormasyon na makikita natin sa kahon katabi ng larawan. Ang unang tanong ay, ano ang sob na kasuotan ng mga babaeng Subanin? Ang sagot ay, ang sob ay pang-itaas na kasuotang pambabae ng mga Subanin. Ang ikalawang tanong ay, ano ang nirepresenta ng kulay na pula sa kasuotan? Ang sagot ay, ang kulay na pula ay isang representasyon ng sili sa pangasi bilang isang tradisyon para sa pagtitipon at kasiyahan ng tribo. Ang ikatlong tanong ay, kailan isinusuot ang sob? Ang sagot ay, ito ay kadalasang isinusuot sa pang-araw-araw nilang kasuotan o di kaya ay sa mga espesyal na pagtitipon. Mga bata, ang mga sagot sa mga tanong na ito na mula sa binasa nating impormasyon ay maaari nating gawing talata. Tingnan at basahin natin ang talata na halimbawa ng paglalarawan ng kasuotang pambabae ng mga Subanin na inyong makikita sa inyong Self-Learning Materials, Episode 8, Grade 4 Arts, Day 2, Page 5. Ang sob ay pang-itaas na kasuotang pambabae ng mga Subanin. Ang kulay na pula ay isang representasyon ng sili sa pangasi bilang isang tradisyon para sa pagtitipon at kasiyahan ng tribo. Ito ay kadalasang isinusuot sa pang-araw-araw nilang kasuotan o di kaya ay sa mga espesyal na pagtitipon. Tandaan na ang paglalarawan na ito ay ang kasagutan sa ating mga tanong na ginawa nating talata. Ngayon mga bata, nailarawan na natin ang kasuotang pangbabae ng mga Subanin sa pamamagitan ng pagsagot ng mga tanong
katulad ng ating binasang halimbawa. Sa susunod na larawan, inyong makikita ang isa pang larawan na kasuotan ng mga lalaking subanin o subaanon. Ito ay kasuotang pang-itaas ng lalaki ng mga subanin. Ang kasuotang ito ay may itim na kulay na nagsisimbolo ng gabi bilang oras ng pagsamba ng tribo. Ito ay may mga sinilya o sequins at beads o mga palamuti sa mga kasuotan ayon sa kung paano mayroon ang mga nauna sa kanila. Ngayon, ilarawan natin ang kasuotang panlalaki ng mga subanin sa pamamagitan ng pagsagot ng mga tanong. Tandaan, upang makapaglarawan, kailangang magtanong tayo ng mga katanungan at ating sagutin. Ang mga sagot ay manggagaling mula sa binasa nating talata o impormasyon na makikita natin sa kahon katabi ng larawan. Ngayon mga bata, pag-aralan natin ang paglalarawan sa kasuotan sa pamamagitan ng pagsagot ng mga tanong na makakatulong sa pagpapakilala ng katangian ng inilarawan. Ang unang tanong ay, ano ang sob na kasuotan ng mga lalaking subanin? Ang sagot ay, ang sob ay kasuotang pang-itaas ng lalaki ng mga subanin. Ang ikalawang tanong ay, ano ang kulay ng kasuotan at sinisimbolo nito? Ang sagot ay, ang kasuotang ito ay may itim na kulay na nagsisimbolo ng gabi bilang oras ng pagsamba ng tribo. Ang ikatlong tanong ay, ano ang palamuting ginamit sa kasuotan? Ang sagot ay, ito ay may mga sinilya o sequins at beads o mga palamuti sa mga kasuotan ayon sa kung paano mayroon ang mga nauna sa kanila. Mga bata, ang mga sagot sa mga tanong na ito na mula sa binasa nating impormasyon ay maaari nating gawing talata. Tingnan at basahin natin ang talata na halimbawa ng paglalarawan ng kasuotang panlalaki ng mga subanin na inyong makikita sa inyong Self-Learning Materials, Episode 8, Grade 4 Arts, Day 2, Page 6. Ang sob ay kasuotang pang-itaas ng lalaki ng mga subanin. Ang kasuotang ito ay may itim na kulay na nagsisimbolo ng gabi bilang oras ng pagsamba ng tribo. Ito ay may mga sinilya o sequins at beads o mga palamuti sa mga kasuotan ayon sa kung paano mayroon ang mga nauna sa kanila. Tandaan na ang paglalarawan na ito ay ang kasagutan sa ating mga tanong na ginawa nating talata. Ngayon mga bata, nailarawan na natin ang kasuotang panlalaki ng mga subanin sa pamamagitan ng pagsagot ng mga tanong katulad ng ating binasang halimbawa. Mga bata, ngayon, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Sa inyong Self-Learning Materials, Episode 8, Grade 4 Arts, Day 2, Pages 6 and 7,
Inyong makikita ang mga kasuotan ng mga subanin. Ilarawan ang kasuotan ng mga subanin base sa kulay at sinisimbolo nito. Mga bata, makinig ng mabuti sa mga tanong bilang inyong gabay sa paglalarawan ng kasuotan. Isulat ang inyong sagot sa loob ng kahon na inyong makikita sa ibaba ng bawat larawan. Para sa gawain number 1, ang unang tanong ay, ano ang kulay ng suot ng subanin na babae at lalaki na nasa harapan? Uulitin ko ang tanong mga bata. Ano ang kulay ng suot ng subanin na babae at lalaki na nasa harapan? Ikalawang tanong. Ano ang suot ng subaning babae at lalaki sa ulo? Uulitin ko ang tanong mga bata. Ano ang suot ng subaning babae at lalaki sa ulo? Ikatlong tanong. Ano ang palamuting ginamit at sinisimbolo nito? Uulitin ko ang tanong mga bata. Ano ang palamuting ginamit at sinisimbolo nito? Para sa gawain number 2, ang unang tanong ay, ano ang kulay ng suot ng mga subaning babae? Uulitin ko mga bata. Ano ang kulay ng suot ng mga subaning babae? Ikalawang tanong. Ano ang ibig sabihin ng kulay dilaw sa kanilang kasuotan? Uulitin ko ang tanong mga bata. Ano ang ibig sabihin ng kulay dilaw sa kanilang kasuotan? Ikatlong tanong. Ano ang tawag sa kasuotan ng mga subaning babae sa ulo? Uulitin ko ang tanong mga bata. Ano ang tawag sa kasuotan ng mga subaning babae sa ulo? Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grades 4 and 5 English. Compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures, verb tenses, and aspects of verbs. Mga bata, today we will learn how to compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures, verb tenses, and aspects of verbs. Mga bata, let's listen to the segment where Mr. Paler and his students are talking. Mga bata, kunin ninyo ang inyong mga diksyonaryo at hanapin ninyo ang kahulugan ng salitang deforestation. Opo, sir. Sir, nahanap ko na po. O sige Georgia, basahin mo nga ng malakas ang definasyon o kahulugan ng salitang deforestation. Dapat makinig ang lahat ha, habang nagbabasa si Georgia. Opo, sir. Makikinig kami. Deforestation o deforestation ay ang pagkaubos ng mga katutubong puno sa isang kagubatan. Mga bata, we heard that Mr. Paler said that dapat makinig ang lahat habang nagbabasa si Georgia. Or we can say that everyone listens while Georgia is reading. Mga bata, the word
listens in the sentence is in singular form of the verb and is in simple present tense. Simple present tense is used to show present condition, describe things that are happening right now, or things that are continuous. It uses the base form and the S form of the verb. Another example using the plural form of the verb listen is Georgia and Blessy listen to Mr. Paler. The word listen in the sentence is in plural form of the verb and is in simple present tense. Another example of simple present tense using the plural form of the verb clean is her friends Wendy and Shindy clean the classroom. The verb clean is in simple present tense and is in plural form of the verb. Our dogs wag their tails when they are delighted. The verb wag is in simple present tense and is in plural form of the verb. The ships leave in 15 minutes. The verb leave is in simple present tense and is in plural form of the verb. The sun sets in the west. The verb sets is in simple present tense and is in singular form of the verb. The flower smells good. The verb smells is in simple present tense and is in singular form of the verb. Friday comes after Thursday. The verb comes is in simple present tense and is in singular form of the verb. Mga bata, for your activity, you are going to construct sentences using simple present tense of the given verb. Example, the given verb is bake, which is in plural form of the verb. The sentence that we can possibly make is, my mother and my older sister bake a cake. Another example, the given verb is plays. The verb plays is in simple present tense and is in singular form of the verb. The possible sentence that we can make using the verb plays is, Tony plays basketball every morning. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 6 Mathematics, solves percent problems involving commission. Mga bata, today we are going to learn how to solve percent problems involving commission. At the end of this lesson, you're going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that when someone sells or buys goods for another, one usually receives a certain percent of sales or purchases. The amount received is called the commission. Commission, or C, is an amount of money a person receives for selling something. Total sales, or TS, is the total amount of sales made by the salesperson. Commission rate, or CR, is the percent taken off from the selling price. Sale proceeds, or SP, is the amount that remains after the commission has been deducted from the total sales. The formulas are the following. Commission, or C, equals total sales
times commission rate. Total sales, or TS, equals commission, or C, over commission rate, or CR. Commission rate, or CR, equals commission, or C, over total sales, or TS, times 100%. Sale proceeds, or SP, equals total sales minus commission, or TS, times, open parentheses, 100% minus CR, close parentheses. Now, for example 1, let us learn how to find the commission using the formula, which is commission, or C, equals total sales times commission rate. Mga bata, akong basahon karon ang sample problem nga naa diha sa inyong RBI learning materials. Listen very carefully. Mr. Baklaya, a real estate agent, receives a 5% commission on the property he sells. What is his commission if he sold a lot at 1,040,000 pesos? Ang real estate agent nga si Mr. Baklaya nakadawat og 5% nga commission sa property nga iyahang nabaligya. Ang pangutana, pila man ang iyang komisyon kung nakabaligya siya og property nga yuta nga nagkantidad og 1,040,000 pesos. So, una natong buhaton is atuas ang i-identify ang mga given or ang mga information nga gihatag diha sa problem. So, based sa problem nga akong gibasa kaganina, these are the given facts. The total sales, or the TS, equals 1,040,000 pesos. The commission rate, or CR, which is equal to 5%. And ang atong pangitaon o kinahanglan natong isolve karon is ang C, or ang commission. So atong gamiton ang formula nga commission, or C, equals total sales times commission rate. Sunod natong buhaton, ato lang i-substitute ang value sa matag term. So, ang equation mahimong C equals ang value sa total sales, which is 1,040,000 pesos, times ang value sa commission rate, which is 5%. At tuwa unang i-convert ang 5% into a decimal number. So, mahimo ka ng 0.05 or 500. So, ang equation mahimo ng C, or commission, equals 1,040,000 pesos times 0.05 or 500. 1,040,000 pesos times 500 equals 52,000 pesos. C, or commission, equals 52,000 pesos. So, ang atong answer sa problem is Mr. Baklaya's commission is 52,000 pesos. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 2. You are going to solve for the commission. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, solves percent problems involving simple interest. Mga bata, today we are going to learn how to solve percent problems involving simple interest. At the end of this lesson, you're going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that when someone deposits his money in a savings bank, the bank will pay him a small amount for the use of his money. This amount is called interest. Interest, or I, is an amount of money
earned for using another's money over a period of time. Principal, or P, is the amount of money deposited, invested, or borrowed. Rate of interest, or R, is the percent added to the principal amount borrowed or invested. Time, or T, is the length of time the money has been deposited or borrowed. Amount due, or AD, is the total amount to be paid or received after a certain period of time that the principal has been borrowed or deposited. Here are the formulas. To get the interest, we need to use the formula, which is interest, or I, equals principal, or P, times the rate of interest, or R, times time, or T. To get the principal, we need to use this formula. Principal, or P, equals interest over rate of interest times time. To get the rate, we need to use this formula. Rate, or R, equals interest over To get the amount due, we need to use this formula. Amount due, or AD, equals principal, or P, plus interest, or I. Now, for example 1, let us learn how to solve word problems which involves finding the interest. I will read the sample problem, which can be read in your RBI learning materials on page 1. Listen very carefully. Rena opens a savings account in a local bank which earns 1.5% interest per year. If she deposited 8,000 pesos, how much interest will the money earn in 2 years? Si Rena nag-open og savings account sa usa ka local bank nga nag-earn og 1.5% kada tuig. Kung ang iyang gideposit kay 8,000 pesos, pila may interest sa iyahang kwarta sulod sa duha ka tuig? Mga bata, para sa atong solution, ato unang i-identify ang mga given o ang mga gihatag nga impormasyon sa problem nga akong gibasa kaganina. So, based sa problem nga akong gibasa, ang mga given facts are the principal, or the P, which is equal to 8,000, the rate, or the R, which is equal to 1.5%, the time, or T, equals 2 years. Ug ang atong gipangita kay ang interest, or ang I. So karon, atong sunod nga buhaton is atong isolve ang problem gamit ang formula sa pagpangita sa interest, which is interest, or I, equals principal, or P, times rate, or R, times time, or T. So I equals P times R times T. Sunod, ato lang i-substitute ang mga values sa taga-term. So I equals the value of the principal, which is 8,000, times the value of rate, which is 1.5%, times the value of time, which is 2. Karon, ang sunod natong buhaton is ato asang i-convert ang rate nga 1.5% into decimal number. Ato alang i-move ang decimal place 2 places to the left. So, ang 1.5% mahimo na kanang 15,000 or 0.015. So, ang equation mahimo ng I equals 8,000 pesos times 15,000 or 0.015 times 2. Ato lang unahog multiply ang 8,000 ug ang 15,000.
8,000 times 15,000 equals 120 pesos. So, ang equation mahimong I equals 120 pesos times 2. 120 pesos times 2 equals 240 pesos. So, I equals 240 pesos. So, our final answer is the amount of interest the money will earn in 2 years is 240 pesos. Ang interest sa kwarta ni Rena sulod sa duha ka tuig is 240 pesos. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 2. You are going to solve for the interest. Now it's time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Happy Monday! Good morning to all our elementary learners who are watching by our FB Live at DepEd Tayo Tanggob and Astral Academy. I am Teacher 4, gikan sa Balok Elementary School. Ako usab si Teacher Divine, gikan sa Tanggob City Central School. Ug ako si Teacher Nice, gikan sa Balok Elementary School. And we are your Teacher Facilitators for today. Good morning, Ma'am Divine. Good morning, Teacher 4. Good morning, Ma'am Nice. So today is Monday, January 24, 2022, and we will be discussing topics from grade 1 to grade 6. Sa grade 1, ang subject karon is Araling Panlipunan. Sa grade 2, ang subject karon mao ang mathematics. Sa grade 3, ang subject mao ang science. Sa grade 4, ang mga subjects ninyo karon kay Arts, Mathematics, and English. Grade 5, English. Grade 6, Mathematics. Then karon, let's see our Yes. topics. Sa grade 1, Araling Panlipunan, ang topic karon is
mahahalagang pangyayari sa buhay ng pamilya. Sa grade 2 mathematics, ang topic is all about solving multi-step routine problems involving addition and subtraction of 2 to 3 digit numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. Sa grade 3 science, ang inyong topic mo ang protecting and conserving the environment. Sa grade 4 mathematics, decimal numbers. Sa grade 4 arts, attire and accessories of selected cultural communities. Sa grade 4 English, simple present tense of verb. Sa grade 5 English, simple present tense of verb. Sa grade 6 mathematics, mao ang percent problems involving commission. So learners, those are the topics that we will be discussing after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Magsugod na ta sa atong lesson para sa atoang grade 1 learners. Ang subject mao ang araling panlipunan ug ang competency mao ang nailalarawan ang mga mahahalagang pangyayari sa buhay ng pamilya sa pamamagitan ng timeline. Yes, so ang timeline mao ang usa ka lista sa mga mahinungdanong panghitabo nga gihan-ay sigon sa insaktong pagkasunod-sunod sa panahon sa panghitabo. Sa paggamit sa timeline, dali ra nga mahulagway ang panghitabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan lang nga atong dumdumon ang mga panghitabo. Kung ang panghitabo ana sulod sa semana, magsunod gayud kini sa insaktong hanay sa mga adlaw sulod pod sa semana. Yes, sakto ka, Teacher Nice. Karon, akong isulti ang mahinungdanon nga nahitabo sa akong pamilya sulod sa usa ka semana sugod sa adlaw nga Domingo hangtod sa adlaw nga Sabado. So, sa adlaw nga Domingo, nanimba ang among tibuok pamilya o nagsaulog kami sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Sa adlaw nga Lunes, sa Lunes sa gabi nagselebrar kami sa adlaw nga tawhan sa akong igsuon. Sa adlaw nga Martes, nangaon mi sa among panihapon didto sa balay sa akong ugangan. Sa Biyernes sa hapon, nagdala kami og mga pagkaon ug among gibisita ang akong lola ug lolo sa ilang balay. Og sa adlaw nga Sabado, nanuroy ang among tibuok pamilya sa plaza. Yes, so learners no, atong nadungog nga adunay 5 ka Yes, Teacher panghitabo Divine. ang giingon si Teacher Ford. So kini nahitabo sa mga adlaw Domingo, Lunes, Martes, Biyernes, og Sabado. Yes, sakto sama sa giingon ni Teacher Divine, ang unang adlaw sa semana mao ang adlaw nga Domingo. Busa ang nahitabo sa mao nga adlaw, mao ang una nga ibutang sa timeline. Sama sa inyong nakita dinha sa inyong screen. Okay. Ang sunod nga adlaw sa Domingo, Teacher Nice, mao man ang adlaw nga Lunes. Busa ang nahitabo sa mao nga adlaw, mao ang sunod nga ibutang diha sa timeline. Sama sa inyong nakita diha sa inyong screen. Yes. So ang sunod nga adlaw sa Lunes mao ang Martes. Busa ang nahitabo sa mao nga adlaw, mao usab ang atong isunod nga ibutang sa ato ang timeline. Sakto ka, Teacher Divine. Ang sunod nga adlaw sa Martes mao ang Miyerkules. Apan tungod kay wala may panghitabo nga gihatag sa adlaw nga Miyerkules, moadto dayon sa sunod nga adlaw nga mao ang adlaw sa Huwebes. Diin ang panghitabo niini nga adlaw mao ang isunod pagbutang sa timeline. Okay, sakto ka, Teacher Nice. So, ang sunod nga adlaw sa Miyerkules, mao man ang adlaw nga Huwebes.
Apan tungod kay wala may panghitabo nga gihatag sa adlaw nga Huwebes, busa moadto dayon ta sunod nga adlaw, mao ang adlaw nga Biyernes. Diin ang panghitabo niini nga adlaw mao ang isunod pagbutang sa timeline. Sama sa inyong nakita diha sa inyong screen. Yes, so ang sunod nga adlaw sa Huwebes mao man ang Biyernes. Busa ang nahitabo sa mao nga adlaw mao ang sunod nga ibutang sa timeline. Yes, ang sunod nga adlaw sa Biyernes mao ang Sabado. Busa ang nahitabo sa mao nga adlaw mao ang sunod nga ibutang sa timeline sama sa inyo nakitaan diha sa screen. Okay, so busa ang timeline sa mga panghitabo sa pamilya sulod sa semana mao kini. Letter A. Sa adlaw nga Domingo, nanimba ang among tibuok pamilya o nagsaulog kami sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Letter B. Lunes sa gabi, nagselebrar kami sa adlaw nga tawhan sa akong igsuon. Letter C. Sa adlaw nga Martes, nangaon mi sa among panihapon didto sa balay sa akong ugangan. Letter D. Biyernes sa hapon, nagdala kami og mga pagkaon ug among gibisita ang akong lola ug lolo sa ilang balay. Og letter E, sa adlaw nga Sabado, nanuroy ang among tibuok pamilya sa plaza. So mao kadto ang inyong lesson mga bata sa grade 1. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Live ta karon sa Astral Academy ug DepEd tayo tanggol Facebook page. Karon adto na ta sa atong leksyon para sa atong grade 2 learners. Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang solving multi-step routine problems involving addition and subtraction of 2 to 3 digit numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools.
sa pagkuha o pagsulbad sa problema o solving multi-step routine problems involving addition and subtraction of 2 to 3 digit numbers including money, using appropriate problem-solving strategies and tools, adunay mga pamaagi. So learners, mao kini ang mga pamaagi. Una, basaha ug sabta pag-ayo ang problema o understand. Ang ikaduha, pagplano o planuha unsaon pagsulbad ang problema o plan. Ang ikatulo, sulbara ang problema gamit sa unsay imong giplano o solve. Og ikaupat, susiha kung insakto ba ang imong tubag o check. Yes. Sakto din karon aduna tay word problem og atong sulbaron gamit ang atong mga pamaagi. Makita ninyo na diha sa inyong screen mga learners. Mga bata, ang word problem mao kini. Giabrihan ni Josh ang iyang duha ka alkansya. Sa usa ka alkansya, nakatigom siya og 357 pesos. Sa ikaduha or tulo ka gatos og 57 pesos. Sa ikaduha nga alkansya, nakatigom siya og 5 ka gatos og 40 pesos. Iyang gihatag ang 95 pesos sa iyang manghod. Pila na lang ang nabilin nga kwarta nga anaa ni Josh. Okay, so karon learners, atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita ninyo diha sa inyong screen. So, inyong makita diha ang usa ka table nga adunay duha ka column. Sa una nga column ni ini, inyong makita ang steps in solving the problem or mga lakang nga kinahanglan natong buhaton para masulbad ang problema. Sa ikaduha nga column sa table, inyong makita how the problem was being processed or mga tubag ni ini. Okay, so atong unahon ang una nga lakang o ang step 1, understand. So, under ani nga step, aduna tay duha ka mga pangutana nga kinahanglan natong tubagon. Ang una nga pangutana is, what is asked? Unsa man ang gipangutana sa problema nga gibasa ni Teacher Nice ganina. So, ang gipangutana ni ini mao ang nabilin nga kwarta ni Josh. So, inyong makita dira nga ang N equals ang nabilin nga kwarta ni Josh. So, ang ikaduha nga pangutana, sulod ani nga step mao ang what are given. Unsa man ang mga numero or mga information nga gihatag sa problema kaganina. So, inyong makita diha sa ikaduha nga column, ang mga given facts are tulo ka gatos og 57 pesos nga sulod sa usa ka alkansya. Dayon naapod tay 5 ka gatos og 40 pesos nga sulod sa ikaduhang alkansya og ang 95 pesos nga gihatag sa iyahang manghod. So mao toy una nato nga lakang. So karon padayon ta sa ikaduhang lakang nga mao ang analysis. So kung ang kwarta ni Josh sa unang alkansya mo ang 3 ka gatos og 57 pesos, 5 ka gatos og 40 pesos sa ikaduhang alkansya, ug nihatag siya og 95 pesos sa iyang manghod, pila na lang ang nabilin nga kwarta ni Josh. Yes. So learners, ato kining sulayan. Diha sa inyong screen, inyong makita ang ilustrasyon. So ang ilustrasyon, nagpakita ka na sa mga kakantidad no sa sulod sa alkansya ni Josh ug ang kwarta nga iyahang gihatag sa iyahang manghod. Okay. So sa ilustrasyon no sa una nga hulagway makita ang 3 ka gatos ug 57 pesos nga sulod sa unang alkansya, 5 ka gatos ug 40 pesos nga sulod sa ikaduhang alkansya og 95 pesos nga gihatag niya sa iyahang manghod. So karon learners, aduna tay pangutana. Unsaon nato pagkuha sa nabilin nga kwarta ni Josh? So kinahanglan learners nga ato ang ipo-ipuon ang duha ka kantidad sa alkansya ni Josh ug ato kining imayno sa iyang gihatag nga kwarta sa iyahang manghod. Okay. Yes, sakto ka, Teacher Divine. Karon teachers ug learners, ang ikatulo nga lakang mao ang plan or planuhon. Para maipo-ipo ang kantidad sa duha ka alkansya ni Josh, mugamit kita og addition. Mugamit usab kita og subtraction para makuha ang nabilin nga kwarta ni Josh. Atong i-add ang 3 ka gatos og 57 pesos og 5 ka gatos og 40 pesos.
Dayon, sunod, i-minus ang 95 nga pesos. Mugamit kita og addition of subtraction. subtraction. Then, mao kini ang solution to solve the problem. I-add ang 3 kagatos og 50 pesos og 5 kagatos og 40 pesos. Dayon, unyag makuha na nimo ang answer ana, i-minus na pud nimo sa 95 pesos. Mugamit kita og vertical number sentence. Makita usab na ninyo diha sa inyong Screen. So, karon, let us solve. So, ato ta sa sunod nga lakang. Solve. Atong i-arrange una ang solusyon gamit ang vertical addition sentence. Ipakita na to sa whiteboard para Yes, pwede na to i-mana, no? Sige, bali na. Sige. Sige. So, ang 3 kagatos og 57 pesos. Puna na to una og 5 kagatos og 40. So kung ato ning i-add mga bata, atong makuha ang kwarta ni Diyos sulod sa duha ka alkansya. Mao man ang sulod sa una nga alkansya, ikaduha nga alkansya. So atong i-add og una, Teacher Divine? Yes. Okay, atong i-add og una ang 7 punan og wala. Pidaan 7 gihapon. Sunod, ang 5 punan og 4. Siyam. Ang 3 punan og 5. 8. So atong makita dire nga ang kwarta ni Diyos sulod sa duha ka alkansya mao ang 897 or 8 kagatos og 97. Karon sa base sa problema nga gihatag ni Ma'am Nice kaganina, gihatagan niya iyang manghod og 97. 95. So kaning kwartaha kuhaan na to og 95. Magamit ta og subtraction. So, minus 95 or 95. So, karon ang 7, kuhaan og 5. Bilan og duha. Correct. Ang siyam, kuhaan og siyam. Wala na yung nabili. Wala na 0. Okay. O, wala may pares ang 8. Ato lang kopyahon sa ubos. Okay. So, inyong makita dire nga kung ang 8 kagatos og 97, kuhaan og 95, ang mabili na lang is 8 kagatos og duha or 802 pesos. So, mauna lang ni ang nahibilin nga kwarta ni Diyos. Human, gitagaan niya iyang manghod og 95. So, karon Teacher Ford, atuang i-check, no, kung sakto ba ang atuang tubag. So, para ma-check kung sakto ba ang tubag, atuang i-add ang 802 pesos sa 95 pesos. Kung makakuha ba ta sa kinatibuk ang kwarta sa duha ka alkansya ni Josh nga mao ang 897. Yes. Okay. Dayon, kung makuha nato na ka na Teacher Ford, ato ka nang i-minus sa 540 kung makakuha ba pud ta sa kantidad sa unang alkansya ni Josh. Okay, so akong i-reason sa ni Ma'am Divine? Yes, Teacher Ford. Okay, so kung sa ito una Ma'am Divine, ang 802 dungagan na to na sa 95. Dungagan, so plus 95. Dapat ang tubag niya Teacher Ford mo ang kantidad sa duha ka alkansya ni Josh. Okay, so ang duha dungagan og 5, 7. Ang 0 or wala dungagan og siyam. Dayon kopyahon nato ang 8 kay wala man siya pares. Yes. Okay, so ang answer kay 8 kagatos og 97. Mao ni ang kantidad sa duha ka alkansya. Meaning, sakto. Then sunod natong buhaton, unsa pa ito, Ma'am Divine? Siya ang ikwaan o maynusan nato sa 5 kagatos og 40. 40. Kung makakuha ba ta sa kantidad sa unang alkansya ni Josh. Okay. So ang 7, kuhaan og wala, 7. Ang siyam, kuhaan og 4, 5. Ug ang 8, kuhaan og 5, 3 na lang. Okay, so nakakuha tag answer nga 3 kagatos og 57 nga mao ni ang sulod sa una nga alkansya ni Josh. Meaning mga bata, sakto ang ato ang tubag sa problema. Okay, so mao kadto ang inyong lesson para sa mga bata sa grade 2. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa mga bata sa grade 3. Ang subject mao ang science ug ang competency mao ang recognize that there is a need to protect and conserve the environment. Yes, so kinahanglan nga atong mailhan og mahibaluan nga angay natong ampingan ang atong palibot og kinaiyahan. Tungod kay daghan kini katabang nato. O kung dili nato kini ampingan, moabot ang panahon nga mawala ang natural nga kahinguhaan og wala nay magamit ang umaabot nga henerasyon. Sakto ka, Teacher Divine. Dako og gyud og katabang ang natural nga kahinguhaan sa atong palibot sama na lang sa punuan sa kahoy ug mga tanom nga naghatag og preskong hangin sa atong palibot. Naghatag usab og pagkaon o gikuhaan kining panginabuhian sa mga mag-uuma. Yes, sakto kayong istorya ni Ma'am Nice. Ana usab ang tubig nga importante kaayo nato ug mga hayupan nga naghatag og pagkaon ug panginabuhian sa mga katawhan. Karon, ano na tayong mga pahayag? Atong ilhon kung kini ba nga aktibidad nagprotekta o nagkonserba sa atong palibot. Okay, diha sa inyong screen mga bata, inyong makita ang una nga pahayag. Akong basahon mga bata. Wala gilain-lain ni Marie ang iyahang basura ngadto sa malata, dili malata ug mapuslan pa, ug iya usab gisunog ang mga basurang plastik sa likod sa ilang balay. Nagpakita ba kini og pagprotekta o pagkonserba sa atong palibot, Teacher Divine? So, base sa imong gihatag nga sitwasyon, Teacher Ford, no? Wala kini nagpakita og pagprotekta o pagkonserba sa atong palibot. Kinahanglan gayud nga ilain-lain ang mga basura nga malata, di malata ug mapuslan pa. Ang pagsunog og plastic usab ginabawal kana tungod kay makadaot kana sa atong kinaiyahan og natong mga tawo. Sakto ka, Teacher Divine. Wala kini nagprotekta kundi makadaot kinig samot sa atong palibot. Okay, timanin na mga bata ha. Karon adto ta sunod nga pahayag. Okay, akong basahon. Inyo po kailang mabasa diha sa inyong screen. Wala nagamit og dinamita ang pamilya ni Roy sa pagpangisda. Nagpakita ba kini og pagprotekta o pagkonserba sa atong palibot? Unsa ka imong tan-aw, Teacher Nice? Yes, Teacher Ford. Ang imuhang pahayag no is kanang nagpakita kana og pagprotekta o pagkonserba. Yes. Ang dinamita makadaot kana dili lang sa mga isda kundi apil usab ang mga corals ug uban pang kinaiyahan sa dagat. Mao nga dili kita angay mo gamit ni ini. Okay, so atong sundon ang pahayag niyo nga wala nagamit og dinamita. Karon adto ta sa ikatulo nga pahayag. Nananong og daghang kahoy ang mga kabatan-unan. Nagpakita ba kini og pagprotekta o pagkonserba sa atong palibot? Teacher Divine. Yes, Teacher Ford, no? Ang pagpananom og daghang kahoy nagpakita og pagprotekta o pagkonserba sa ato ang palibot. So kinahanglan nga mananom gyud kita og daghang kahoy kay mutabang kini sa pagpugong sa baha. Okay, sakto jud kay ka, Teacher Divine. Og hinaot nga magtinabangay kitang tanan sa pagprotekta o pagkonserba sa atong palibot. So, mao kadto ang inyong lesson mga bata sa grade 3 science. Karon adto ta sa atong mga bata sa grade 4. Ang subject nila karon is mathematics. Ug ang competency mao ang visualizes decimal numbers using models like blocks, grids, and number line to show the relationship to fraction. Okay. Yes, so mga bata, the number that has dot after the ones digit is called decimal numbers. These digits after ones denotes tenths, hundredths, and so on. Yes, models like blocks, grids, number lines, and money are used to show the relationship of
decimal numbers to fractions. Now learners, let's have an example. Una, ato ang i-visualize ang decimal number nga 3/10 gamit ang blocks or cubes. Okay. Palihog ko, Teacher Ford. Yes, 3/10. Ato sa isulat sa whiteboard, ang 3/10. Okay, so ang 3/10, 0.3. Parang pagbasa ng mga bata, 3/10. Karon, aton siyang i-visualize gamit ang mga cubes or mga blocks. So, inyong makita dire nga adunay pulo ka mga blocks or cubes nga akong gihimo. Ang pulo ka blocks, nag-represent ni siya sa whole or sa tibuok. Ang usa ka tibuok, ato ang gibahin og kapulo. Tungod kay, ang ato ang decimal number nga gihatag, ang iyang place value is tenths man. So, kapulo na to na siya bahinon. So, aduna na tay pulo ka blocks dire. Karon, ato ang i-shade ang tulo ka blocks. Tungod kay, ang digit nga naa sa ato ang tenths place, maungan ang number 3. So, tulo ka buok akong i-shade ani. So, akong i-shade ang tulo ka blocks. Usa, duha, tulo ka blocks. So, kung atuan ni siyang isulat into fraction form, mahimo ni siyang 3 over 10. So, adunay tulo ka gishadan, mao ang numerator, ug ang pulo ka mga cubes, mao ang denominator. So, ang ihang equivalent na fraction is 3 over 10. Ang denominator, adunay usa ka zero. The denominator will tell us nga aduna lamay usa ka digit after sa decimal point in the decimal number. So, tanawan niyo mga bata, aduna lang usa ka digit dire sa decimal number. That is why aduna lang kuy usa ka zero sa ato ang fraction. Okay? So ato lang na visualize ang 3/10 gamit ang mga blocks or mga cubes. Okay, karon maghatag na pud taog another example no sa ato ang mga bata. So, ato ang i-visualize ang decimal number nga 1500s gamit ang grid. So, ganina na gamit man taog cubes or blocks. So karon mo gamit na pud taog grid. Ang grid usa po na siya kapamaagi sa pag-visualize sa decimal number. Okay, so atong balihon ang atong magic whiteboard. Tadam! Inyong makita dire ang mga grade. Karon ato sang isulat ang katong decimal nga atong i-visualize gamit ang grid. So unsa ba ito Ma'am Divine? 1500. So isulat ang 1500 0.15. Ang pagbasa ng mga bata 1500s. Okay, so inyong makita dire nga adunay 100 kabuok ni mga bata kagagmay nga mga squares. Ang kining 100 ka mga squares, nag-represent ni siya sa tibuok or usa ka tibuok nga gibahin-bahin og sa 100 ka squares. Tungod kay ang decimal number diri nga gihatag taman man sa hundreds. Okay? So karon since ang digit sa decimal number is 15 man, ako ang i-shade ang 15 ka mga gagmay nga mga square. Okay, so usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo. Napulog usa, napulog duha, pulog tulo, napulog upat, napulog lima. So adunay napulog lima or 15 ka mga squares ang gi-shadan out of 100 squares. Kung ato ni siyang isulat into fraction form, mahimo ni siyang pilay gi-shadan gali Ma'am Divine? 15 will be our numerator. O pilay gali Ma'am Anais ang karikatanan? Pilatanan? So will be our denominator. So 100. So kung atuan ni siyang isulat into fraction form, mahimo ni siyang 15 over 100. Ang denominator will tell us nga adunay
duha ka digit sa after sa decimal point. Since aduna may duha ka zero ang naa sa denominator. Okay, so ato lang na visualize ang 1500s gamit ang grade. Okay. Yes. So, sunod Sakto ba ka, ito mga lines? karon adto na pud ta learner sa ato ang sunod nga example. Okay. Ato ang i-visualize ang decimal number nga 6/10 gamit ang number line na po. Okay, number line. Balihin na po nato learners ang atong magic whiteboard. Yes. Okay, so akong pauni para dili sa maglibog. Okay. So, akong ipakita diri ang number line. So, ito itong i-visualize, ma'am na? 6/10. Okay, 6/10. Ako masang isulat. 6/10, sulatan na 0.6. Pagbasa ng mga bata, 6/10. Inyuhang makita dire nga aduna tay number line. Nga adunay pulo ka mga lines or posts. Ang kini nga pulo ka mga lines, nag-represent ni siya sa whole or sa tibuok. Nga gibahin og kapulo, di ba? Yes. Tungod kay ang place value sa atong decimal number is tenths. Okay. Karon ako ang i-shade ang unong ka mga post or mga lines. Nganong unong man akong i-shade ng bibig? Kaya nga to ang number man daan ni Teacher Ford is ano? Correct. So ang atong number or ang digit nga nasa atong decimal decimal number is 6. So, akong i-shade og pula. So, usa, duha, tulo, upat, lima, unong. Okay. So, kung atuan ni siyang isulat into fraction form, mahimo ni siyang pila akong isudan ng guys. Uno. Okay. So, unom or 6 will be our numerator. Pila tanan ang post, Ma'am Divine? 10, Teacher Ford. Okay, ang 10, mahimo na tong denominator. So, kung ato ni siyang isulat into fraction form, mahimo ni siyang 6/10. Inyong nakita din learners nga ang ato ang denominator, aduna lamay usa ka zero. Ang denominator, magsulti nato nga aduna lang po'y usa ka digit after sa decimal point sa ato ang decimal number. Okay? So, atuan lang na visualize ang 6/10 or ang decimal number gamit ang atuang number line. So, Yes. remember learners, nga sa pag-visualize sa decimal numbers, pwede ta nga mo gamit og blocks or cubes, grades, og number line. Okay. Sama sa mong gipakita, Teacher Yes, so maokad to ang inyong lesson, mga bata, sa grade 4 mathematics. Okay, let's have a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon atong i-remind ang atong mga bata, teachers, nga ang ilahang ikaduha nga attendance marker, ila na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog sulat niini sa inyong papel or sa inyong SLM para dili mo maabsenan karong adlaw. Okay, karon padayon ta sa atong lesson. Para kini sa mga bata sa grade 4 o grade 5. So pareha sila og subject karon og topic. Mao ang ilang subject is English. Ug ang ilang competency is use simple present tense of verbs in sentences. So simple present tense is used to state definitions and explanations and to show present condition, habitual action, and natural law. It uses the base form and the S form of verbs. Yes. Now for our example, let us study the examples that you can see in your screen. In your screen, you can see this or read. Mother cooks breakfast every morning. The word every morning tells us that the verb cooks is done habitually or repeatedly. And here are some time expressions used to show present time or habitual action. Always, yearly, every day, today, daily, regularly, every year, and every week. Okay, so mao to yung mga time signals na abot pa sa habitual action, meaning magamit ta sa simple present tense sa verb. Okay, sa inyong screen, inyong mabasa ang ikaduha nga sentence. 7 days make 1 week. The sentence learners tells us a fact or something that is true and proven to be correct. That's right. Okay. So, inaala gani mga bata, magamit ta og simple present tense of the verb. Okay. Okay, so ato ta sa sunod nga pananglitan. Okay. So naghatag naman mo og example no nga nagpakita sa habitual action apod tay fact. So karon mo ni atong sunod nga sentence. We all need one another. So the sentence tells us about a belief that is considered to be true. So it is a universal truth. So learners, pag universal truth gani tinuod sa tanan. Yes, tinuod Okay. sa tanan. So magamit ta og simple present tense sa ato ang verb. Okay. So, verb is in the present tense if the action is done habitually or regularly. Verb that express facts and universal truth are also in their simple present form. Action verbs in simple present tense should always agree with the subject in number. So there are two ways to form the simple present tense of the verb. So natay S form of the verb. If the subject is singular, add S or ES to the base form of the verb. For example, Mother cooks breakfast every morning. Itong ipakita. So, ipakita okay, sa atong magic Para whiteboard. mga learners. Okay. Mother cooks breakfast every morning. Okay, so sa ato ang sentence, no? Asa man iani ato ang subject teacher for. Okay, sa atong sentence, ang subject ana teacher Divine kay mother. Yes. Subject or ang gihisgutan. Yes. Sa ato ang sentence. So Okay. learners, no? Sama sa giingon ni teacher Ford, ang ato ang subject mao si Mother. Mother is a singular noun. Bot pasabot, usara ang ato ang subject sa sentence. Okay, so sama sa ato akong giingon kaganina, if ang ato ang Subject. singular, ang ato ang verb pod Singular. We need to add S or ES. So that's why ang ato ang verb nahimo siyang cooks. Yes. Okay. S. Okay, so mother cooks breakfast every morning. Yeah, so Okay. we add S to the base form of the verb and it becomes cooks. Yes, Okay. balikon lang nato nga basta singular ang ato ang subject, singular po ang ato ang verb. Verb. Makaingon ta nga singular ang verb kung naa siya S or ES. Yes. Okay. Yes. Now let's have our another example, teachers and learners. Okay. Sa whiteboard, inyo makitaan ang sentence nga, Razel washes the dishes every night. Karon learners, in this sentence,
The subject, Razel, is a singular noun. Buot pasabot, usara. If the subject is singular, mag-add ta og S or ES sa ato ang verb. And the verb becomes washes. Okay, so ang base form ana, wash man. Okay, tungod kay singular lang atong subject, Yes. mag-add tag ES. So mahimo na siyang washes. Razel washes the dishes every night. Okay, so another ways to form the simple present tense of the verb is base form of the verb. Kung ang subject gali learners plural or daghan, ato ang i-retain. Wala tay ipuno, wala tay kwaon sa ato ang verb. So retain the base form of the verb. For example, okay, children read silently. In this example, mga bata, ang ato ang subject dira is Children. children. Unsa man na siya? Singular, plural? Plural. Daghan. Mga bata. Yes. Therefore, we have to retain the base form of the verb. Unsa itong verb dire? Read. So, wala tay ipuno, wala tay kwaon sa ato ang verb. Read ra gyud na, basta plural ang ato ang subject. Children read silently. Okay? Nasabtan ba mga bata? Okay, very good. So, Ma'am Divine? Yes, maghatag pa taog another example. Okay. So, Mom and Dad love me so much. Okay. So, sa ana nga example. Sulat na to, Teacher Ford, no? Sige, Para makita. sulat. Para makita Okay. sa ato ang learners. So, Mom and Dad love me so much. Akong yan, ha? Karon, ang atuan na pong i-identify kung isa ra ba ang subject or plural ba, singular ba, or plural ba. Yes, or hinumduman lang yun learners, no? Pag plural ang ato ang subject, i-retain na to ang base form sa ato ang verb. If singular usab, ato ang punan ng S or ES ang ato ang verb. Okay, so Mom and Dad love me so much. So, unsa man na siya, Ma'am Divine? Yes, so in this example, Mom and Dad is our plural subject. So, Yes. plural siya kay si Mama o si Papa. Okay, therefore, Daghan na sila. we have to retain the base form of the verb. So, So, love. Okay, walay ipuno, walay idugang, ha? Love ra gyud na siya kung plural ang ato ang subject. So, Mom and Dad love me so much. Mga bata, remember to use the base form of the verb with pronouns you and I. So, for example, diha sa inyong screen, inyong mabasa ang mga example. I water the plants every day. So, kung I man akong gigamit as subject, ang verb is the base form gihapon. I water the plants every day. Another example, you erase the board. You ang ako ang subject, base form gihapon sa verb nga erase. Again, if the subject is you or I, we use the base form of the verb. Okay, karon mag-construct ta og sentences gamit ang simple present tense of the verb. So usa lang ato ang ato ang verb is climb. So unsa man atong nga or mahimo nga sentence ana, Ma'am Divine? so kung maghimo ko og sentence gamit ang verb nga climbs, no, mao ni Teacher Ford. Lita climbs the tree. Okay, ngano ana man imong sentence, Ma'am Divine? Yes, so tungod kay no sa imong gihatag nga verb mo ang Climbs. climbs na siya S bot pasabot singular di Yes, ay correct na. singular ang ato ang verb bot pasabot ang ako ang subject kinahanglan pod siya singular. Singular. So sa ako ang sentence nga Lita climbs the tree, ang subject nga si Lita singular. Okay. So ang ako ang verb pod singular pod. Okay, sakto jud ka, Ma'am Divine. Okay, karon another verb. Ang verb nga atong himuan is walk. Ang tulad ko ni Ma'am Nice. Okay, Ma'am Nice. Palihog og himo og sentence gamit ang verb nga walk. Walk, no, ang verb nga walk kay kuan man na siya plural, so dapat ang ako ang subject is plural pod. So Yes. dili, kuan kani siya Teacher Ford. Mario, Antonio
walk to school every day. Okay, nga nang Mario Antonio mo nimong subject mga guys. Yes, Mario Antonio, kay tungod ang gihatag man nimo nga verb, teacher, kay plural man, walk. Dapat ang walk ng subject is plural pod, which is duha ka subject, Mario and Tonyo. Okay. Maria and Tonyo. Yes, so Maria Antonio walk to school. Dapat mo agree ang iyahang verb sa Iyahang iyahang subject. So plural na yung subject, Yes. plural po ang iyahang verb. So maukan to learners ang iyong topic sa grade 4 o 5 English. Karon ato i-remind teachers ang atong mga bata nga ikatulo nga attendance marker inyo na kanang mabasa diha sa inyong screen. Isulat ninyo ni para makumpleto ang tulo ka attendance marker para karong adlaw. Okay, so dinhi natapos ang atong Lunes nga klase. Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa DepEd Tanggol, hangtod sunod nga higayon. Ako si Teacher Jofford. Ako si Teacher Divine. Ako si Teacher Nice. Kami ang Team Monday sa kanunay nagapahinumdom kaninyo Sa pag-eskwela, maningkamot, aron ang pangandoy makabot. Bye-bye! TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na.
Mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Good morning! Oras na para matuto sa mga minamahal naming mag-aaral sa grade 11. Binabati ko kayo sapagkat ma'am, at least naitawid na rin natin sa wakas ang ating mga aralin para sa unang semestre. So ngayon, andito na naman kami, ang inyong lingkod. Ako si Teacher Sheila mula sa Mayor Alfonso Tan High School. Hello, good morning, and I am Teacher Lenny from Lorenzo Tan National High School. And you are watching via FB Live at DepEd Tayo Tanggob and Astral Academy Cyber School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, Ma'am She. Sa araw na ito, magkakaroon tayo ng review or balik-aral tungkol sa pagsulat ng isang panimulang pananaliksik o paksa sa mga pinominang kultural at panlipunan sa bansa. Yes, ma'am. So, tama ka dyan, ma'am Len. Nung mga nakaraang linggo, learners, natalakay natin at saka napag-usapan natin ang tungkol sa pagsulat ng panimulang paksa specific. So, ato lang i-review gamay, ma'am. So, halimbawa, ma'am, yung naibigay nating halimbawa nung mga nakaraang linggo, ang paksa ay broad kaayo, which is ang reproductive health bill, di ba? So, grabe kayo ka-broad. So, yung kaya, nilimitahang paksa naman, ma'am, ay yung
persepsyon ng mga kabataan sa reproductive health bill. Yes, at dahil nga sa word nga kabataan, so ibig sabihin broad kay daghan mo kayong mga kabataan kung kaya't gilimitahan pa gyud nato ang paksa, ma'am, kaya't ito ay nagiging perception ng mga mag-aaral ng MASCOM sa pagsasabatas ng RH bill. At dahil nga, ma'am, iyon nga, dahil sa maraming mga MASCOM, yes, no? MASCOM students, kung kaya't nilimitahan pa yun nato siya, ma'am, gi-specific nato Okay. siya, kaya Ito na ang kinalabasan. Yes. Epekto ng pagsasabatas ng reproductive health bill sa mga kababaihang mag-aaral sa ikatlong taon sa MASCOM ng Liceo de Cagayan University. Di ba? Specific na. Specific na siya, okay? So, alam kong nakagawa na rin kayo at saka nakapag-isip na rin kayo ng inyong magiging paksa. Kaya, sa araw ding ito, ma'am, ay magbalik-aral din tayo sa mga hakbang sa pagsulat ng pananaliksik. Kaya nakasulat naman mo o kato inyong paksa. So, ngayon, i-review na po nato ang mga hakbang. Alright? So, mga mag-aaral, halina't matuto at balikan natin ang talakayan tungkol sa mga hakbang sa pagbuo ng isang makabuluhang pananaliksik. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang matamo ninyo ang pinakamahalagang kasanayang pampagkatuto na naiisa-isa ang mga hakbang sa pagbuo ng isang makabuluhang pananaliksik. Tama ka dyan, Ma'am Lenny. Okay, so before na to ihatag ang example, ma'am, mag-review lang ko gamay sa mga Okay, ma'am. hakbang. Sige, Kaya ma'am. nahatag naman nato ni siya. So, unang hakbang is katong introduction, kung saan nakapaloob dito, ma'am, ang suliranin at layunin. Kung maingon ganitag suliranin learners, gaya ng sinasabi ko, ito ang pagpili ng paksa o kaya'y problema na mabigyang lunas o katanungang nais mong masagot. Ang pangalawa, yes. In the introduction, they are going to identify or state the problem. Yes, ma'am. Ayun. Very good. Well said, ma'am. At tapos, ang pangalawang step or hakbang is ang pagbuo ng pahayag ng thesis. So, na-discuss na nato ni siya, ma'am. Ang pangatlo is yung paggawa ng temporaryong balangkas. At ang pang-apat is yung pagpangalap ng datos, ma'am. At saka yung panglima naman is yung tinatawag nating pagre-revisa or pinal na balangkas. Tapos yung pang-anim is yung pagsulat ng borador o kaya'y pagwawasto kung ano yung gusto nyong idagdag o nakalimutan. Ano siya. Tapos yung pang-pito naman, learners, yung tinatawag nating pagsulat ng konklusyon o kaya'y rekomendasyon. Okay, so yun ang mga hakbang. So, meron kaming inihandang halimbawa ng abstract. Kung pag-uusapan natin ng abstract, ibig sabihin, ma'am, ito yung nakapaloob dito ang pinakabuod ng buong akdang akademiko o sulat. Dahil nga, learners, hindi natin ma-flash sa inyo kay murag taas-taas kayo siya kung isulat yun or atong i-type or i-encode ang tanang examples yun sa pananaliksik. Kaya't naisip namin na mukuha lang yung abstract total buod naman siya, ma'am, no? Na ginawang pag-aaral hinggil sa mga pagpapahalagang sosyal at moral na matatagpuan sa isinacomics ng mga klasikong akda. Ang pagiging epektibo ng isinacomics na Filipino classic sa pagtuturo ng panitikang Pilipino na may tuon sa puntong sosyal at moral. Okay? So, makita diha sa inyong screen karon, ano? Mao ni siya example. Naani siya sa inyong printed SLM. So, pakibuklat na lang po. Then, mao ni siya diari, kibali mao ni siya guide ninyo students. Diba? Sa ako ang giistorya ganiha tong mga hakbang. So, mao ni siya guide ninyo or sample. Sample. Ito Yes. ay sinulat ni Sir Viliano T. Marquez Jr., PhD. Yes. Ang paksa na to, ma'am. Yung paksa ang pagiging epektibo ng isinacomics na Filipino classic sa pagtuturo ng panitikang Pilipino na may tuon sa puntong sosyal at moral. Yes, so na Ma'am Sheila, na ang panimula, example ng panimula, isinigawa ang pag-aaral sa layuning maipakita ang kahalagahan ng comics bilang isang instrumento sa paglinang ng mga pagpapahalagang moral at pagmumulat sa mga kabataan sa mga implikasyong sosyal na nakaapekto sa kanila gamit ang 4 na klasikong nobela na ginagamit sa pag-aaral ng panitikang Pilipino. Na bilang isang bagong anyo ng panitikan, ang
comics ay inaasahang magiging tulay upang ang mga klasikong akda sa ating panitikan ay makilala at matukoy ng mga kabataan. Kaya bilang isang pagsulong na hakbang, ang pag-aaral na ito ay tumalunton sa pagtuklas sa maaring maging papel ng comics sa pag-unlad ng panitikang Pilipino sa pamamagitan ng paglaan ng ilang pahina para sa mga isinararawang bersyon ng Banaag at Sikat ni Lope K. Santos. Kahapon, ngayon at bukas ni Aurelio Tolentino. Pinaglahuan ni Faustino Aguilar, Bayang Malaya ni Amado V. Hernandez at iba pang akdang itinuturing na salamin ng ating lahi. Yes, so napabilang diya po na siya students or learners sa introduction. Oh. Okay, so naapod diha ang mga suliranin. So muna siya example ha, para guide ninyo. Sinikap na masagot sa pag-aaral na ito ang sumusunod na mga katanungan. So naada yung mga questions. First, ano ang profile ng mga tagasagot batay sa kanilang gulang, kasarian, korso, exposure sa mga lathalain. Okay. Naapod diha, alin-alin sa sumusunod na pagpapahalaga ang matatagpuan sa apat na Filipino classics. So naapo diha, makita ninyo pagmamahal sa bayan, ma'am, pakikipagkapwa, pagkakaisa, pananagutang pampamilya, pagkamatapang, pagiging matatag, pagkamagalang. So kung napapansin ninyo, related na siya sa ato ang paksa or sa ato ang napiling title. Number 3, anong implikasyong sosyal, ma'am, ang matutuhan na isina-comics na apat na Filipino classics? Yung pang-apat naman, sa paanong paraan mailalarawan ang mga pagpapahalagang moral na nakapaloob sa isina-comics na apat na Filipino classics. At ang pang-5, paano mapatutunayan na ang pagsasa-comics sa mga Filipino classics ay epektibo sa pagtuturo ng panitikang Pilipino sa kolehiyo. Ayun. Alright, ma'am. So, mo ito yung example, ma'am. No? So, karon na to sa part sa mga natuklasan. Ano diba, natuklasan? Yes. Batay sa pagsusuri or sa pananaliksik. Yes, ma'am. So, guide lang gihapon ninyo ni learners, no? So, first is para sa ating natuklasan. Natuklasan ng mananaliksik na mainam ngang gamitin ang mga isina-comics na Filipino classics sapagkat nagtataglay pa rin ito ng pagpapahalagang moral na nais nating malinang. Alright, so mauto siya, ma'am. Alright, so more discussions when we return. So again, this is Astral Academy Cyber School. Sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all. And we are back here. Still here in Astral Academy Cyber School. Alright. So, mga conclusion na to, ma'am. Ayan. Okay, at isa sa mga konklusyon ay ang mga isina-comics na Filipino classics ay malinaw na nakapaghahatid hindi lamang ng impormasyon, kundi ng kamulatan hinggil sa mga implikasyong sosyal at mga pagpapahalagang moral na nagaganap sa ating lipunan. Alright, so nana ang conclusion, ma'am. So right after, mo follow na po dayon ang imuhang rekomendasyon. Ayan, so ato lang basahon, ma'am. First,
Iminungkahi ng mananaliksik na gamiting tagasagot ang mga mag-aaral sa anumang pag-aaral na gagawin. So, next ma'am is iminungkahi ang pagsasa comics ng mga klasikong nobelang Tagalog bukod sa ginamit na sa pag-aaral na ito. At saka upang mapalawak pa ang pagkilala sa mga ito ng kasalukuyang henerasyon tulad ng Nena at Neneng, Banaag at Sikat Dugo sa Bukang Liwayway, Timawa, Teacher at saka Dekada 70 at iba pa. Okay, yun ang isa sa mga rekomendasyon. Yes. Para sa ating gawain, subuking gawan ng plano ang buuing pananaliksik. Isa-isahin ang mga hakbang na gagawin sa planong pananaliksik. Ayun. So, di ba, learners, nakapili naman mo sa inyong paksa, no? Or sa inyong title. So, i-follow na din ninyo ang mga hakbang. So, just follow the steps na ako ang ihatag sa inyo, ganiha lang. Alright, so mauna to ang ato ang review. So, I do hope na you've learned something from our lesson today. Okay, so now, isang importanteng kaalaman na naman ang ating natapos sa asignaturang Filipino. This time, we'll have to go back to speech acts in our oral communication. If you could still remember, we took up Austin's 3 types of speech act. They are the perlocutionary, illocutionary, and the locutionary. Yes, Ma'am Len, but we didn't able to take up the Shirley's classification of speech act, which is also essential to learn. Yes, Ma'am Shi. That is why we'll have it today. With our learning competency, our learners are expected to identify statements using the Searle's classification of speech act. All right, sirs. That's the word. Okay, so actually there are 5 of them, ma'am, no? But we shall have to discuss 3. And the first is proposition. So sample statement can be suggesting, swearing, boasting, and concluding. Okay, well, this time, let's have sample sentences. And let's identify to what Searle's speech act does each statement belong. This one. Please lend me your notebook in our math subject. What's the classification? Hello, learners. What's your answer? Yes, very good. It's directive. Why? Since the speaker is requesting someone to lend him or her a notebook. Wow, very good kasi ma'am. Alright, so how about this? I promise to make my parents proud of me. So, what's the answer? Okay, so learners, pwede nyo i-type ang inyong answer. Okay? Yes, Ma'am Len, what's the answer? In that statement, we had a clue. The word promise. So, it's easy. The answer is commissive. Commissive. Alright, so in our third example, students in our class, of all the students in our class, I am the best. So, what do you think is its classification? Okay, so again, type your answer now, learners. Kaya basahon na ni Ma'am Lenny unya. Okay? So, the answer is assertive. Very good. Assertive. You are right. Since the speaker is so proud of himself, herself, no? Diba? It's So, boasting. Of all the students, wow. In our class, I am the best. Parang blowing his or her own horn. Okay, I think, Ma'am Shi, it's now time to test our learners. Lagi ko nasabtan ba yun nila, ma'am. Okay? For our activity this morning, so our directions, fill in the blanks with the correct identification of Charles' classification of speech act. So for number 1, yes, ma'am. I will come to your home tonight. Number 2, please give me another chance. Number 3, I suggest it's better this way. Number 4, we have the most expensive car in our town. Wow. And number 5, you sleep early tonight. Alright, so good luck, learners. Hope everybody can get a perfect score. I know you can. Kaya kaayo kay klaro kayo ang discussion. Lagi. Okay, Ma'am Sheila, this is our last week for our first semester. We wholeheartedly thank one and all for being with us through this FB Live at DepEd Tayo Tangub and Astral Academy. Okay, so again, this is your teacher Sheila from Mayor Alfonso Tan High School. And this is Lenny Humamil from Lorenzo Tan National High School. Take care, everyone. Bye-bye.
Tutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Good morning to other senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Facebook page. I am Mr. Michelangelo Mayordo from Simasay National High School, and beside me is my partner. Yes, ug ako usab inyong teacher R from Lorenzo Tan National High School, and we are your teacher facilitators for today. Good morning, Sir R. Hi, Sir Mike. Mayong buntag kanimo. Yes, good morning. Magandang buhay. Welcome to Empowerment Technologies and Organization and Management. Today is January 24, 2022. Yes, Sir Mike. Dali ra jud kayo ang dagan sa panahon, sir. Mahuman na jud tahapit sa atong second quarter. Yes kayo, sir. And I'm sure daghan kayo nakatunan ang atong mga senior high school learners sa atong previous discussion sa FB Live. So for today, sir, we'll be discussing another topic in empowerment technology and organization and management. That's right, Sir Mike. So because for today, our topic sa atong subject na empowerment technology is about how rich the media content and the interactivity effects that changes the user experience in the delivery and the consumption of its ICT content. And now, sir, let us talk about our first topic for today, which is from the subject empowerment technology. Yes. And our most essential learning competency for this session is how rich media content and interactivity affects the changes the user experience in the delivery and consumption of ICT content. So sharing content in the online world require curation, the process of gathering various content on the web and presenting it in an organized way around a specific subject matter. So, but be mindful that the content alone may not be attractive to the viewer. So this
is the part that multimedia enters the picture. So where it creates a wide array of online rich content. Yes, that's right, Teacher Mike. So as we read the definition of rich media, it is an online advertising term for that uses advanced technology like video, audio, or other elements that involve viewers to interact and engage with the content as opposed to animation that is used for viewing and purpose only. Perhaps it is synonymous to the interactive multimedia as it also uses media types. So again, moreover, they are mostly created by agency in order to enhance users' experience and obtain strong user response and increase brand awareness. Yes, tama sir. So here are some characteristics of rich media. So Yes. first we have advanced animation and more versatile. Yes. And highly interactive and engaging. And dynamic movement. So movement can occur either over time or in a response to viewers' interaction. And has a greater file size. So maunang usahay dugay mulod, no? Ang site ilabi na di na kayo kusog ang imuhang internet connection. Yes, definitely, Sir Mike. So, and here there are some common rich media types. So we have banner and badges, sir. So when we speak of banner and badges, it provides the web owners with a way to present additional content with audio or video. Moreover, authoring tools used for this type of rich media are Flash, Shockwave, InLivian, and Blue Streak. And also we have the interstitial. So in this time, it is also called transitional, displaying between pages on a website, either in the main browser window in a smaller new window. Perhaps when a viewer clicks on a link, he or she is taken to the advertising page instead of a page requested. Moreover, authoring tools used for this type of rich media are Macromedia Flash or Adobe Live Motion. So again, naka-experience siguro ta ani nga mo browse ta unya, we click a certain website, instead nga mo adto ta sa site nga gusto nato adtuan, dadon nun taniya onto an advertising site. Yes. Yes, tama kayo, sir, no? Another is in-stream media. So, streaming media refers to a video that is downloaded to the user's computer while they are viewing it. So, it plays inside a publisher's video site before or after the publisher site content plays. So, in stream advertising, it is typically served using Windows Media Player, Real Player, and Apple QuickTime. Another one, we have the floating media. So, floating media, on the other hand, is an ad floating above a web page and it is moving across the page that hosts it. No? So authoring tools used for this type of rich media are standard image editing software, Macromedia Flash, and Adobe Live Motion. And another one, we have the expandable. So these are ads that expands when clicked by the user or when the user moves his mouse over it. So, mauto siya, no? Ang mga rich media types. Exactly, Sir Mike. So, depende na nimo if you want to adopt ana nga technique to promote your advocacy in your ICT project, or pwede pud ta maghimo og video o vlog if you don't want it to put into writing. So, pwede naman in a form of vlog para mas maging creative. So, unsa ba ang mga pwede ninyong gamiton? Pwede po mo maghimo og mga digital storytelling using presentation or perhaps image gallery, sir. And pwede po mo maghimo og mga websites. So again, tagsas-tagsaon na to. So, unsa ba yung mga tools nga pwede nato gamiton under sa video blog. So again, mao ni ang inyong mga kinahanglanon. If you want to decide to create video blog, of course, you need to have the camera, the smartphone, the tripod, or selfie stick, no? And of course, the lighting system and also the microphone. So, again, kinahanglan, of course, mo gasto-gasto bitag mahal, no? As long as you have your dili na kinahanglan kaayo nga mo gasto, no? As long as nga naamoy smartphone. So, pwede kayo na nga mahimo nato na siya sa visible and tangible. Yes, tama na siya, sir, no? So, those are for video vlog. So, kung mag-video mo, di na kinahanglan mo gamit pa og mga bugat nga mga software. So, pwede ra mo mag-edit gamit si
We have iMovie for iPhone, no? Adobe Premiere Rush, we have VN or KineMaster, no? Kung naa sa rubrics is to be creative, so pwede mo magbutang og mga graphics or mga GIF. So daghan man pud na kayong available online. So mag-surf lang mo sa internet. Yes, I agree with you, Sir Mike. So if you preferred naman sa pag-presence in ICT, using ICT tools or offline, pwede ra gihapon. Naman tayo tawag ang mga Microsoft Way. So pwede diya ang digital storytelling, and of course the Canva, the Microsoft PowerPoint, the Google Slide, the Microsoft Publisher, and Adobe Spark. Again, magpili lang mo kung unsa ang inyong gamiton. Kay daghan kayo tang mga applications nga available nga pwede nato gyud nga magamit. Yes, sir. So, for example, di ka ganahan og video blog or presentation or image gallery kay ang himong gusto, maghimo jud ka og website. So, kini ang para sa imo. So, pwede ka muhimo og website using Google Sites, WordPress, or si Wix. So, mga libre ni sila tanan, no? So, ikaw na ang bahala kung unsa ang imong gamiton, kung asa pod ka compatible or comfortable, no? So, naa kay freedom mamili unless na gihatag si teacher nga maujud ang imong gamiton. So dali ra man pod kay tun-an ang mga apps, no? All you have to do is just explore lang yun. Yes, absolutely, Sir Mike. So to wrap up all those sentiments nga ito na istoryahan ganina, Teacher Mike, no? The first quarter we talk about trends in ICT and online safety, basic search operators and domain types, MS Word Mail merge. Of course, we have the MS PowerPoint hyperlink, the animation and timing web design principles and elements, and online creation tools such as MS Word, MS PowerPoint, Google Sites, Google Workspace, and OneDrive. So again, nakaisgot po tag project management, Google Drive and OneDrive. And also the SWOT analysis, nakahisgot po ta og local or regional ICT issues for social change. And of course, we have also the Google Forms and understanding your audience when it comes to demographic and psychographics. And we have also the publishing in ICT project, advertisement, promotion, and we also discuss about how to generate technical report, Google Analytics, and Google Sites, and of course, to generate a report, download, and again, Google Analytics. Yes, yes sir. So daghan kay tag naisgutan og na-discuss sa atong empowerment technology, and I'm sure daghan pud mo kayag nakatunan sa ato ang mga previous discussion. So that ends our discussion in empowerment technology. I hope that everybody who is watching right now were empowered by the subject itself, empowerment technology. Stay tuned because we will be right back for more discussion after our short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So this time, learners, let us review our Week 5 to Week 8 topic in Quarter 2. So in our subject, Organization and Management. Yes, sir. Since Quarter 1, learners, we focused about planning and organizing a business. So in Quarter 2, we focus on the employees side. Yes, that's right, Sir Mike. So with our fifth topic in Organization and Management, it's all about the importance of employees' relations. So, because in a certain organizations, Teacher Mike, most important asset is, it's the employee who works together and perform to achieve one goal, perhaps the goals and objective of the organization. So, this has something to do with individual shares a certain relationship with his colleagues at the workplace. That's true, sir. And it is important that employees share a healthy relationship with each other to deliver the best performance. So maunang, importante kayo mga learners nga natay maayong relasyon sa ato ang mga kauban sa trabaho. Yes, slide up direct. So exactly, Sir Mike, no? Because the employees must be comfortable with each other for a healthy environment at work. So, Teacher Mike, it is a prime duty of the superiors and team leaders to discourage conflicts in a team and encourage a healthy relationship among employees. Yes, sir. So that's why we had discussed the importance of employee relations. So first we have, there are several issues on which an individual cannot take decision alone. And second, work becomes easy if it is shared among all. And the organization becomes a happy place to work if the employees work together as a family. And fourth, healthy employee relations also discourage conflicts and fights among individuals. A healthy employee relations reduces the problem of absenteeism at the workplace. And last but not the least, it is wise to share a warm relation with the fellow workers because we never know when we need them. Yes, definitely, Sir Mike. Sumauto siya atong topic sa atong Quarter 2, Week 5. Since this time, Sir Mike, is part and parcel of our review, yes, right? Yes, so, sir. karon nga Week 6, we've tackled about the effective reward system. That's right, sir. So, because rewards and recognition is a system where people are acknowledged for their performance in intrinsic or extrinsic ways. So as what we have experienced during our Stellar Awards, kung ma-acknowledge man jud ta sa ato ang performance, mura jud tag maganahan or ma-motivate pa sa ato ang mga trabaho, anaa ang willingness to do more para sa ato ang organization. Yes, definitely, Sir Mike. No? Kay kini manggong reward system, Sir Mike, it's one way of motivating people to do their job well. Maunang natay duha ka klase nga rewards. So we have the monetary and the non-monetary rewards, Sir Mike. Definitely, sir. And when we say monetary rewards, these rewards pertains to money, of course, so finance or currency. So non-monetary rewards, rewards which do not pertain to money, finance, or currency. So refer to intrinsic rewards that are self-granted and which have a positive psychological effect on the employee who receives them. Yes, very well said, Sir Mike. So, again, we should always remember these learners that for every discipline effort, there is always a multiple reward. Definitely, Sir R. And mauto siya topic na to sa Quarter 2, Week 6. O karon sa tuwang Week 7, we've tackled about the difference between leading to managing. And when we say leading, it's a management function that involves inspiring and influencing people in the organization to achieve a common goal. O ang mga leaders naglantaw ni sila sa kaayuhan sa ato ang future. Absolutely, Sir Mike. So, when we see managing, it has something to do with the process of working through others to achieve organizational objectives efficiently and ethically amidst constant change. So, ang mga managers po, they are concerned with our present situation. Exactly, sir. So again, si leaders naglantaw siya sa kayuhan sa future while si managers
concern siya sa present situation. Yes, definitely, Sir Mike. So, in our last topic, in the organization and management, it talks about the different theories of motivation. And when we say motivation, again, sir, it refers to the psychological process that arouse and direct goal-directed behavior. Moreover, it simply means nga kining mga pag-motivate nato sa atong mga employees, it is a one way of boosting their confidence sa ilahang mga trabaho kay based on my experience, sir Mike, no, mas gaan sa pagpaminaw, mas gaan sa paminaw ang imuhang pagtrabaho kung ang imong head, no, kay ang imong superior isa sa mga tao nga mag-motivate nimo to do more. Yes, tama kayo, sir. And we have three theories of motivation. So we have the Maslow's hierarchy of needs proposed by Abraham Maslow. And we have the McGregor's theory X and theory Y. So proposed by Douglas McGregor. And the third one, motivation hygiene theory. So it is proposed by Frederick Herzberg. Yes, and according to Abraham Maslow, physiological needs must be satisfied first. So once a need is satisfied, it activates the next higher in the hierarchy. The process of continues until the need for the self-actualization is activated. Moreover, it's important for the managers and leaders to focus on satisfying employees' needs related to the self-respect, self-esteem, and of course, we have also the self-actualization because it has something to do with their satisfaction related to many outcomes such as academic achievement, job performance, work problems, and the like. Yes, that's right, sir. And according to Douglas McGregor, the theory X is a negative view of workers, which assumes that workers have little ambition, dislike the work, and avoid responsibilities. So they need to be closely monitored or controlled in order for them to work effectively. And the theory Y, on the other side, is a positive view of workers, which assumes that employees enjoy work, seek out and accept responsibility, and are self-directed. Exactly, Sir Max. And the last theory was proposed by Frederick Herzberg, no? So this theory is also known as the motivation hygiene theory, which states the intrinsic factors, no? So when we say intrinsic factors, nag-involve na dali sa kato mga achievement, recognition, growth, and responsibility. So these are associated with a job satisfaction. While on the other hand, extrinsic factors, this is something to do with the company policy, the salary, the security, and the supervision. And these are associated with the job dissatisfaction. And moreover, intrinsic factors are the motivators, while the extrinsic factors are called the hygiene factors. Definitely, sir, no? So, learners, to that ends para sa ato ang review karon sa ato ang quarter 2 in organization and management. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. O karon learners, makita na ninyo ang first attendance markers sa senior high school. Nga inyong makita, ibabaw sa inyong mga screen. Yes, learners, isulat na sa inyong activity sheets for your attendance o unyang hapon alang sa atong mga grade 12 learners na ata sa 1 to 2 p.m.
Again, thank you for watching here. I am Mr. Michael Angelo G. Mayordo from Simasay National High School. O kiniusab si Teacher R sa Lorenzotan National High School. Kami nag-ingon kaninyo, pagkat-on aron mulambo ang kaugmaon. This is Astral Academy Cyber School.